mapatinan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ito pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa tumbuhi ni Dios. Magambot kita. Amahan na mo nga Dios ang kagagahom. Dios nga mo'y nagatiman kanamo nining adlaw. Dios nga mo'y nanalipod ug nagiya, nagtudlo ug nagtagbo sa tanan nga giginahanglan sa matag usa. Niya kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman ug pag-amuma kanamo. Salamat o Dios sa imong pagtudlo ug pagpanalangin kanamo. Imo kaming gitudloan sa imo mga pulong nga dili gid mapakyas, dili gid makawang. Kaya ang imong pulong o Dios dili magyud mapakyas sa tanang panahon. Busa amahan, nagpasalamat kami nga imo kaming gipanalaginan sa imo mga mensahe. Amahan Dios sa makagagahom, amo na usab kagipangayo kanimo karon ang imong pagpanalipod sa imo makatawhan nga mamati sa imo mga pulong. Tagay kami kadasig sa pagpatalinghog sa imo mga pamaagi, pagkat-on kanunay sa imo mga pagtulunan o pagdawat sa imo mga kasuguan. Iblas kino matag-usa nga malipayon nga mabati namo ang imong presensya ug ang imong panalangin among maangkon. In Jesus name, amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw.
Mayong gabi, may pagiguban sa tanato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko pinaagi sa atong FM station 11.3 nga nanukad diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabiok. Mayong gabi, mayong nga pagiguban sa tuwag kaigsuonan nga nanukad diha sa Sitio Ampag ug Sitio Linao. Mayong gabi ug mayong nga pagpaminaw diha sa ato mga kaigsuonan diha sa Kalatagan, Barangay Tolosa ug sa ato mga kaigsuonan diha sa Sitio Pantag. Mayong gabi sa ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diri sa Sitio Kalugtugan, maingon man diri sa Sitio Tubod nilang brother Moses Cardente ug brother Pedro Arsula uban sa iyang pamilya ug sa iyang asawa ug mga anak. Mayong gabi. Wato ta mga igsoon sa paghatag og panahon pagtumpaya sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan nga mainitong dinasigon kanunay sa pagsunod sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Walay laing gihisgutan o walay laing gitudlo diri sa atong panag-uban kundili ang mga pulong sa Dios nga mao'y mohatod kanato sa iyang mga saad. Itong hinumduman kanunay mga kaigsuonan kung pulong kani sa Ginoo ang atong makatunan, dili kita malayo sa saad sa Dios. Kanunay natong masiguro nga ikaw ug ako panalanginan gayud sa Ginoo. Kumusta ka mo nini nga kahaponon? Ang uban nagandam-andam nagpaniyapon. Una na giluto o gilongag para ipaniyapon. Samtang naghikay-hikay ang uban, padayon sa tang maghatag og panahon pagtumbaya sa inyong mga mensahe alang sa ato mga listeners sa mga FM station. Pwede ra gyud kaayo mong mohatod og mga mensahe diri sa atong programa pinaagi diri sa ato ang programa sa live FB. Kung doon na mo FB, pwede ra gyud kaayo nga mo search mo sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, inyo nang makitaan. Mayong pakiguban o good evening ni Diana Maritelin. Good evening, Pastor. Mayong gabi ni Junior B. Gabutan. Maayong gabi, Pastor. Aw pagkanindot na sad makapaminaw na sad mi sa pulong sa Ginoo, Pastor. Salamat kaayo, Pastor. God bless you, Pastor. God bless kanatong tanan. Nindot kayo mga kaigsuonan ng ato karong pagahisgutan tungod kay may kalabutan ni sa gisaulog niining nga bulan sa Disyembre. Kining gitawag Pasko, Christmas. Sala ba ang pagsaulog sa Pasko ug alang nimo unsa may kahulugan, unsa may gipasabot sa pulong Pasko? Kay sa Kristohanon mga kaigsuonan sikat pa kaniadto, do na gyoy mo agree, do na poy mo disagree. Dili gyud sila mooyon nga magsaulog ang mga Kristohanong Pasko. Kinsa man di ay mo saulog anang Pasko o kinsa man di ay di pud mo saulog anang Pasko. Mao ni ato ro tagaan og pagtagad ug unsa poy mga rason ug hinungdag katarungan nganong dili magsaulog ug ngano pong magsaulog. Pwede ra gyud kaayo mga kaigsuonan mo tumbaya ang matag usa, mohatod dirig mga mensahe aron matagaan atong pagtagad unsa po inyong mga request ato pong mahatag. Inggit ato siyang daygon ibayaw uban sa pagsayaw pagdapat sa imong kamot. Singgit nga to sa langit mayong gabi, mayong pakiguban ni Miriam Costinar og ni Eileen Bustelio. Maayong gabi nimo diha day Eileen. Si Junior B. Gabutan matod pa pwede request kanta, Pastor, ang Pulong Mo Kinabuhi. Unsa man ni ang Pulong Mo Kinabuhi ko or ang Pulong Mo Kinabuhi? Ako ra ni nga pangitaon diri ha.
Okay, ang mugawas diri ko ang pulong mo kinabuhi kini mang ato ang title or theme song, no? Kini nga to ang pulong mo kinabuhi ko. Sige. Butang may katapusan. Si Norberta Yotratsi, good evening Pastor Gideon Watsinger in Bindoy. Request kog song Goodness of God Bisaya version. Salamat Pastor and God bless sa tanan. God bless nimo Sister Norberta Yotratsi nga nano kadiha sa Bindoy. Mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saad mo. Dili gyud mausab ang saad sa Dios. Nga ako daon sa trono. Mausab man ang dagway hitsuras kalibutan, pero ang saad sa Dios dili gyud mausab. Magpabilin kini nga tinuod, matuod og dili gyud mapakyas. Tanan butang may katapusan. Mahanaw ang tanan. Bisan kalibutan, bisan ang kalibutan, mahanaw pero ang pulong sa Dios magpabilin. Maayong gabi ni Ani Laginon. Maayong gabi Pastor, ipray lang nako ugma imong live. Kay di man ako mapakusgan kay gabi naman. God bless nimo Pastor og sa tanang nagtan-aw og namati. Sige. Ampingan og panalanginan mo sa Ginoo diha Sister Anne. Si Sir Vilinerio Florentino Dalaygon ang Ginoo. Salamat sa pagkamaayo sa Ginoo kanunay. Mayong gabi Pastor Gideon, ang grasya gugma o kalinaw sa Ginoo mag-uban sa inyo ha diha kanunay. I agree. Amen and amen. I receive. Salamat kaayo sa declaration and prayers ni Sir Vilinerio Florentino. Si Angelo Sasa Hinilaso. Maayong gabi. Ug maayong pakiguban ni Joseph Noble. Maayong gabi magpaminaw. Og ni Ames Dinglasa, salamat Lord sa nindot nga message. Sister Evelyn Iran Tarukan, BE Pastor, BE ni mo diha sis. Musta imuhang mama? Murag naa ka sa uslog yapon karon. Ubanan og proteksyonan og iyahan mo sa Ginoo. Si Hazel Lutan, maayong gabi Pastor. Paampo ko sa akong anak Pastor na ay lagnat og ginaubo. Hazel from Tabuli, South Cotabato. Ayuhon sa Ginoo ang imong anak og pasalamati si Lord. Pasalamati gyud ang Ginoo. Kaya ang Dios nga atong gilagaran gamhanan og makaayo sa bisan unsang balatian. Si Lorna, maayong gabi ni Lorna in Palo. Maayong gabi Pastor Gideon. Sorry karon ra ko nakapaminaw og balik sa imong programa kay gihack ako account mao nga naghimo kog laing account. Salamat kaayo. Usog yun ang hack no. Okay. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Hosea Noel. Maayong gabi ni Hosea Noel Tudlas. On air karon Pastor sa 101.3 Shiny FM Alcantara. Maayong gabi sa tanan nga mga listeners sa 101.3 FM Shiny FM Alcantara. Ang Dios magpanalangin. Si Vivian Aligyoho. Maayong gabi Pastor og sa tanan. Si Gal Albert Dinoyo, maayong gabi Pastor og sa imong family. God bless. Maayong gabi Gaw og Dong Albert og ni Day pamilya og ni paring Joel. Hayag ko Pre, maayong gabi pre. Unsay sudan pre? Ang sudan kabalo ko kay gatagan gyud kong paring Joel og Chinese pizza. Salamat kayo. Ni Maring Kura og ni Tio Jose og ni Tia Rita og ni Papa Binbin, Mama Bibin og Dayinyen diha. Maayong gabi maipagpaminaw. Si Ilin Mama Clibrero, shout out Pastor. Good evening, God bless ani nga programa.
program og kanimo. Amen, no? Salamat kaayo. Si Alec Ganso Umag, salamat sa Ginoo Pastor. Sayo kaayo imong live. Wala ko ka live kagabi mga kaigsuonan kay kinahanglan manoon pod nga mo rest kog sayo. Kay samtang magsugod na to ko kagabi mura man og nisakit ang akong ulo, kinahanglan sa pahuway. Kana bitang mo sakit ang atong ulo, kinahanglan nato nang ipahaway. Kay dili gyud maayo mga kaigsuonan nga ang atong lawas masubrahan og gamit. Kinahanglan ipahaway ra gyud. Kay maunay makaayo pahaway. Okay, awit makalangit, goodness of God. Sayo kog live Brother Alex Ganso tungod kay wa ko ka live kagabi nya para mas hatag sad nako ang inyong mga request ato mga request sa ato mga kaigsuonan mo nang sayo kog live. Silin Vidal ang maghatag sa kinabuhi sa tao, si Aba Yawi lang. Sige, padayon. Si Ros Datuon yo, good evening Pastor, pwede request song dito sa cross. Salamat, God bless uban sa imong pamilya. Kumusta mo diha Sister Ros? Si Joseph Noble Vidal, maayong gabi Pastor, watching from Inglanelia, Cebu. Okay, request say giingon dire, pwede request song Pastor, gipadayag sa cross by grace Ante Muarse. Ako ni nga pangitaon, gipadayag sa cross. Akong gidasig nga matag-usa sa pag-share sa ato nga programa, i-share lamang kini sa inyong mga kailaghigala o gidasiga pod sila sa pagpangutana o pagtubag sa ato ang programa. Ilabi na ron sa atong hisgutanan nga medyo kung imong tanahon ang kinabuhing Kristohano na bahin giyapon sa side A o side B. Dunay mga Kristohanon nga di gyud sila mo sa ulog ug Pasko. Unya lahi pod ang ilahang pagsabot sa Pasko ug lahi pod ang ilang nasayran sa Pasko. Unsa kahapon sa imuha? Unsa man di ay kahulugan og buot ipasabot anang Christmas o Pasko, mga igsuon, og usa ka pangutana nga gikinahanglan natong matagaan og pagtagad sa pagtubag niini, sala ba ang pagsaulog og Pasko? Maka-imperno ba kung magsaulog og Pasko? Pwede ra gyud kaayo nga mo tubag libre og way bayad. Maayong pagiguban ni Gigi Mez, maayong gabi og ni Lorna Inpalo. Ako ni Pastor si Sister Lorna Nunez. Salamat kaayo Sister Lorna. Ang Diyos ba dayon magpanalangin. Si Elena Alisna Tabay Kuamag Ispolgar. Hello Pastor Gideon, maayong gabi uban sa imong pamilya o sa tanang mga kaigsuonan. Nagtanaw sa tigpaminaw sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matagusan nato. Ka mga kinabuhi. Salamat sa Dios nakatanaw ko sa imong live Pastor og mabasa gyud nimo akong message. No? Si Bistes Benedict matod pa, good evening Pastor, always ko naminaw nimo Pastor kay makadasig kaayo sa ako ang imong mga pinulungan nga gikan sa Dios. Request kog song Pastor, gugma mo balaanon. Okay, awit makalangit mga kaigsunan gipadayag sa cross by Grisante Worship diri lamang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Wanay gahumang kasalaan, wanay gahumang balatian, wanay gahumang kamatayon. Gihimo mo kaming gawas noon, wanay gahumang kasalaan, wanay gahumang balatian. Una nga ang mga taong Kristohano di nagyod pwedeng magpakasala kay wa nay gahom ang sala di na maka-lead sa atoa. Si LG Sita Kamingawan matud pa. Good evening Pastor. I watching from Maragusan, Davao de Oro. Musta mo diha sa Davao? Mayo nga pagpaminaw ni Yak Yak Wagpaw. Ayong gabi, salamat kaayo Yak Yak. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, good evening. Chichi Miss, matud pa mayong gabi Pastor sa talang namati sa imong live. God bless us all. Si Duna Dakiado Kabuada, maayong gabi Pastor og sa tanan nga mga naminaw og ani karon diri sa imong live, mga anak sa Ginoo. Pwede request makalangit nga kanta Gaksa ko Ginoo. Salamat Pastor, God bless from Hong Kong. Kumusta ka diha sa Hong Kong sis? Ang Diyos magapanalangin nimo Sister Dona. Saan mo dito sa Kalbaryo, batag di kang gihimo mo alang sa kaluwasan ko. Giula ang imong dugo aron mapasaylo ko, mga labot giantos mo para sa kayuhan ko. Salamat Sila Hutay Tahigala, maayong gabi Mayong gabi may pakiguban ni Pastor Sapri Candelario. Mayong gabi Pastor Gideon Candelario on air na ka sa Shiny FM 95.3 Balok Barangay Santo Niño, Tanhay Negros Oriental. Mayong gabi sa tanan uban sa imong pamilya. Okay, salamat kaayo ang Dios magpanalangin. Nawa man ang kuan. Asan nam to dapit? Sige. Yara, ako asang ipadayon ha. Wanay gahumang ka. Okay, murag ako rin murag na to dapit diri. Si Ilsa Naro Mamitis, good evening Pastor og sa lahat na ni Lord. Glory to God Pastor. Si Ilina Alisna. Request song, request kog awit makalangit Pastor, ikaw ang kinabuhi ko. Salamat. Ikaw ang kinabuhi ko. Mga bag-o no, ang mga gi-request diri sama ning gipadayag sa cross ang gugma mo. Okay. Kit pag yun no, ato ani nga Tagalog pagtagad matod pa. Ikaw ang kinabuhi ko. Salamat kaayo Sister Elena sa pag-request. Batag di kang gihimo mo alang sa kaluwasan ko. Giula ang imong dugo. Tika ni Sister Teresa Baradelio watching from Barangay Siko Siko, Gigagit, Surigao del Norte. Wow, no? Si Heste Lutan, maayong gabi. Si Mario Ivanias, maayong gabi. Brother Mario. Og ni Percy Pardelio, maayong gabi Pastor Gideon, request kog song inspirasyon ka. Okay, ako raning isip ha para ako raning malilion niya. Maura gyud ito ning kalitrag ka off. Sige, awit makalangit ang gugma mo. Diri lang sa to nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Makarelax yun ang awit makalangit. Mayong gabi ni Wang Bu Pungasi. Mayong gabi Pastor watching from Lapu-Lapu City. Kamusta mo diha Wang Bu? Kaasa mo dapit sa Lapu-Lapu? Nakaadto kog Lapu-Lapu dito spontan ka diyo Maribago. Yan na day bag-ong kananan diha kanang pagusto ka unsay imuhang kanon. Niya magpili baka kung mukaon bakag di ana. Si Eve Mats Kosyo, good evening Pastor, and to all listeners watching
here from Canduni, Negros Occidental. Pwede request kanta, Pastor, awit ng pasasalamat. Mayong gabi ni Pastor Dante Roins. Mayong gabi Pastor Gideon Wasing from Santa Cruz, Liluan, Cebu. Mayong gabi Pastor Dante. Ang Diyos magpanalangin. Kumusta mo diya, Pastor? Sailor Pantalita. Mayong gabi Pastor. Si Ropina Sins. Mayong gabi og maayong gabi Pastor watching from Santa Catalina, Negros Oriental. Si MG Espinosa, maayong gabi. Si Elsa Naro Mamitis, Pastor, anong ibig sabihin sa mga panganaginip na balik-balik daw si Lord, tas namili daw si Lord na pilian daw ko at sa tao ibang tao sa mani tao sumisigaw na sabi Panginoon, Panginoon, pero hindi si Lord nakinig po, tuloy kami pataas, Pastor. Ang buti pasabot na mo padayon ka sa pagpangalagad sa Dios. Ipadayon ang pagpangalagad sa Dios. Kana bitaw nga magbalik-balik sa imong damgo nga kuyog nimo ang Ginoo, nagpasabot nga nalipay og nahimaya ang Dios sa imong pagpadayon sa imong pagpangalagad kaniya. Si Dalia Bartolome, mayong gabi Pastor. God bless watching from Butuan City. Si Inday Dorlin Kabutinsay, dalaygon kayo ang Ginoo Hesus Kristo, Pastor. Good evening, request awit makalangit susiha ang kasing-kasing ko. Sige, ako ra ning isip. O niya mamalihog og mudasig ko ninyo sa pag-share sa ito nga programa kay ang inyong pag-share dako kay nang tabang sa trabaho, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kaninyong pag-share mga kigsunan, dili gyud na bugat, dili sad na kapoy. Ang inyo ra gyud ang pag-send, ang pag-share, no? O niya dako kay nang kaabag, dako kay nang nahimo sa trabaho nga gibilin sa Ginoo sa matag usa diha sa pagsangyaw, mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ayaw hikawi ang Dios. Ayaw tihik-tihiki ang Ginoo. Si Felix Miliarius, hi Pastor, good evening. Birthday nako karon, panghatag og panalangin dira, Pastor. I declare blessing nga matinud-anon ka sa pamaagi ni Lord, kay diha sa pagkamatinud-anon sa panalangin sa pamaagi ni Lord, i-bless ka. Kana bitang pagbuhat sa pamaagi ni Lord, usabya gyud na ka kana bitang tungason, kumbaga lisod ka imbuhaton sa mga tao nga naay pagtuo pero dili dato sa pagtuo. Istoryaan usa ni natog magkadiyot be. Pero ako sa ning pasod ning kanay bitang koan gaksa ko Ginoo. Sige, happy birthday sa atong igsuon. Ato sa ning tagaan og birthday song. Sige, mangita sa kog birthday dire. Okay, ato ning tagaano sa og pagtagad gining ganag birthday no, happy birthday. Usab ni birthday ni siya. We celebrate. Today's the day that you were born. A wonderful and happy day. Today is a very special day. Today is a day we celebrate. Today's the day. Happy birthday sa tanang nag-birthday og Levinas gyud ni Felix Miliarius. Happy birthday, Brother Felix. Ang Dios magpanalangin kanimo. I declare blessing sa imong nga birthday nga niining tuig nga gidugang sa Dios sa imong kinabuhi. Mag-uban ang Dios kanimo og magpanalangin ang Dios kanimo. Daghang mga katuigan nga giandam ni Lord alang kanimo. Og akong gideklarar nga magmalampuson ka sa pagsubay o pagkinabuhi sa pamaagi ni Lord. Kay diha sa pagsubay o pagkinabuhi sa pamaagi ni Lord, dili gid ka mapakyas sa mga saad
nga maong panalangin nila. to you. Ang Dios magpanalangin sa tanang nag-birthday ni ining adlaw. Happy birthday sa tanan. God for you today. Okay, salamat kaayo sa panahon no nga gihatag sa ato mga kaigsuonan. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga naghatag og tuig alang sa ato mga kaigsuonan nga nag-birthday ni ining adlaw. Awit magkalangit, gaksak ko Ginoo. Si Rim Donainer, maayong gabi si Flaviano Neri. Di pastor karon ako makabantay sa imo programa. Di ako sa Inroad Aurora. God bless sa imo pastor. Salamat kaayo Flaviano Neri. Ang Dios magpanalangin. Sa una mga kaigsunan, daghan kaing panahon higayon nga makadungog ko nga muingon nga bahalag way kwarta. Bahalag dili dato basta kay dato sa pagtuo. Muingon po bitaw. Muingon po ng uban. Sakto gyud mari, sakto gyud mads. Bahala og watay kwarta basta kay dato tas pagtuo. Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Ako nang gitun-an. Taas kang panahon nga ako nang gipamalandongan. O niya sa dihang na malandong ko og naghimo kog mga prayer, mga pag-ampo. Ako kining gipangonsulta sa Dios. Samtang naman nalandong ko ni ini mga kaigsuonan, ang tao nga tinuod nga dato sa pagtuo, dili gyud na ulahi sa panalangin sa Ginoo. Ngano mga igsuon, kay ang tinuod nga dato sa pagtuo, katong tao nga nagkinabuhi sa pamaagis Ginoo. Unya kung ang tao nga nagkinabuhi sa pamaagis Ginoo, dili mahitabo day na sang way kwarta, mangutana kuno ko. Ang tao nga gipanalanginan sa Dios, mahitabo day na sang way kwarta, na gyud nay kwarta. Saan sa Dios? Labaw sa tanan paria ang Dios, ug pagkinabuhi uyon sa iyang kabuton, ug ang tanang butang idugang ra kaninyo. Kung maghisgot tag butang mga kaigsuonan, maghisgot gyud nagkwarta. Idugang, buti pasabot na anak kay butang, dugangan pa. Pero ang pamaagi nga gipakita sa Dios, parion siya. Lord, ikaw mo'y magbuot. Lord, ikaw mo'y masunod. Ikaw ang akong master, ikaw ang akong agalon, ikaw ang akong hari. O niya, kay siya may atong hari, sundo na to, ikinabuhin na to ang iyang will, ang iyang pamaagi, ang iyang kabubuton. O niya, di man nato na maikinabuhi kung dili ta dato sa pagtuo. Ang tinuod nga taong dato sa pagtuo, nagkinabuhi sa pamaagis Ginoo. Ang problema, daghang mga Kristohanon nga moingon nga dato sa pagtuo, pero wala gani magkinabuhi sa pamaagis Ginoo. Mao na nga patuohon na lang ang kugalingon nga moingon nga bahalag wala ko'y kwarta basta kay dato ko sa pagtuo. Ang mahitabo, maglisod gani mga kaigsuonan og tabang sa iyang isikatao, kay lisod niyang tabangan iyang kaugalingon. Usa may gipakita sa Biblia, ipanalanginan ka aron antigo kang mo panalangin sa uban. Kay damor kang mo panalangin sa uban, damor kang nagtigo mo bahanday sa langit. Ay mangutana kuno ko mga kaigsuonan sa matagusa. Unsa man di ay gipakita anang pulong dato sa pagtuo. Kanang tao nga moingon nga dato sa pagtuo, nga wa gani magkinabuhi sa pamaagis Ginoo. Tanawa ra gud ng tinuod nga mga dato sa pagtuo sa Biblia. Kanang naa sa Hebreo kapitulo 11, sila ang tinuod nga mga dato, pinaagi sa pagtuo, mauni ilang gibuhat, mauni ang gihimo. Duna sila gibuhat. Ang tao nga tinuod nga dato sa pagtuo, dunay gitrabaho, og ang pamaagis Ginoo. Mao na nga ako gyud nang gipamalandungan mga kaigsuonan, daghang mga Kristohanon nga
wala kaayo makapantikod ni anang mga pulunga nga moingon nga bahalag way kwarta bas kay datos pagtuo. Murag makalibog mga kaigsunan unya moingon po naguban amin amin tinuod. Ako ana siya nga gitun-an, ako na siya gipamalandungan mga kaigsuonan kung tinuod ba awit makalangit ikaw ang kinabuhi ko. Wala akong mga pagdasig ayon na mo anang mga pinulungan nga kulang og pagpamalandong. Sa kalibutan pa na mura og kanang pinulungan sa wala kayo, kanang pinulungan sa mga taong tulog. Okay, ako asa ning klarohon bi murag duha man ang nagtukar, usara di ay. Sige ako lang ipadayon. Ikaw ang kinabuhi ko. Dawat sa mga pagdayay ko, ang paghigugma mo napamatud-an sa cross. Kihalad ang kinabuhi mo, ikaw ang kinabuhi ko, ang hangin nagiginhawa ko, matuboy sa kinabuhi ko, ititigan kaning dughan ko, ikaw ang manunubos ko, ihalad ang kinabuhi mo, para sa kaluwasan ko, walay ikatandig kaning mo, Ginoo. Sa matag adlaw, ikaw simbahon ko, angayan ka nga mo dawat sa mga pagdayay ko, ang paghigugma mo napamatud-an sa krus. Daghang kayo mga pinulungan kaniadto nga kulang og pagpamalandong. Ang kinabuhi Munang magpasalamat ta sa Ginoo nga niining katapusang mga panahon gidasig ta sa pagpamalandong kay diya sa pagpamalandong daghang kay tang makatunan. hawa ko, Og bless kayo ta mga kaigsunan nga gitagaan ta sa Ginoo programa nga walay laing gihisgutan kundi ang iyang mga pagtulunan. Kay ang tawo nga tinud-anay nga nagsunod kang Kristo, mga taong nasayod sa mga pagtulunan ni Kristo. para sa kaluwasan ko. Si Diana Mary Dillon request pastor og wa kay higayon by John Gamboa. Okay, wa kay higayon. Ako ra nga ning isiva si lyrics Ligalig Munta. Maayong gabi Pastor Watsing from Butuan City. Pagsaulog sa Pasko Pastor, mao ang pagsaulog sa panahon nga nataw ang atong Ginoong Dios. Pastor, to God all the glory. God bless sa tanang mga namati sa imong live, Pastor. Salamat kaayo lyrics sa imong paghatag og panahon. Ang Dios magpanalangin kanimo. Tuboy sakit, Salamat kay sa imong pagtubag o paghatag sa mensahe. O niya alang sa uban no, sala ba ang pagsaulog og Pasko? Kay daghan kaayong mga Kristohanon nga akong masugatan pod nga moingon magsaulog kag Pasko Pastor. Sala man na. Be ato kuno nang tanawon kung sala ba. Si Jean Kadayona Diaw, maayong gabi Pastor Watsing from Luok, Sibulan. Regards ko sa among Pastora Sita Ilnasin og sa akong mother-in-law Flora Diaw og sa akong bana Raymond Diaw. God bless you Pastor. Ang Dios magpanalangin kanunay. Request song Pastor sa ngalan mo or magpabilin. Salamat Pastor Gideon. You're welcome. Salamat kay Sister Jean og salamat kaayo sa imuhang gugma gikan sa Ginoo alang sa inyong pastor. Pastor Sita, ang Dios magpanalangin.
Regards lang po ko, ipangumusta po ko sa inyong pastor diha. Si Pastor Dante matud pa, pastor ka ng Pasko alang kana sa atong Ginoong Hesukristo. Aron atong hinumduman ang iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi, dili man siguro sala para nako. Wow, no? Salamat kayo Pastor Dante sa imong pagpakabana sa ato ang hisgutanan diri sa atong panag-uban. Salamat kayo ni Pastor Dante, no? Ni paabot po diri og message sa ato ang programa. Awit pagkalangit, awit pasasalamat. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa mga FM station, pwede ra gyud mong makig-uban og buhaton og mga mensahe diri sa atong nga programa pinaagi sa paghatod og mga komentaryo or kaha mga request. Pwede ra gyud kayo mo join mo sa ato ang programa pinaagi sa Facebook Live. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ya palihog lang po ko og follow or like para inyo pong masundan ang atong mga programa. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw, no, sa tanan natong mga kigsunan, ilabi na sa more replay. Maayong pakiguban sa atong mga kigsunan sa USA, Mississippi USA ni Sister Jocelyn Green o sa atong mga kigsunan diha sa Canada ni Dong Julito Vicente. Maayong gabi ug maayong pakiguban diha dong murag kadlawon ron diha. Murag bag-o kadlaw na siguro ron diha sa Canada. Og maayo nga pakiguban diha sa Surigao ato mga kigsuonan nga matinud-anon, og diha sa ato mga kigsuonan diha sa Sweden og sa to dapit Norway. Maayong gabi. Og matud pa diri ni Lorena Traya, maayong gabi ni Ims Dinglasa, maayong gabi Pastor, taga Zamboanga City kami. Salamat sa message. Wow. Ang Dios magpanalangin sa tanato makigsunan diha sa Zamboanga. Ubanan og proteksyonan mo sa Ginoo og walay makulang kanimo. Si Pino number. Good evening Pastor, always jud me mag-monitor nimo Pastor from Mr. and Mrs. Cherry GC Liaging, Catalunan Grande, Davao City. Wow, no? Salamat kayo sa inyong pag-monitor. Si LG Sita Kamingawan, okay rami diri Pastor sa Davao de Oro uban sa Tabang Sino. Salamat sa Ginoo. Si Rain Doniner sa request awit makalangit Pastor labod. Si Angelo Sasa request Pastor gaksako Ginoo. Ako nang manapatukar ang gaksako Ginoo. Sige, padayon ta si Sister Girly Salvia Pigalan. Maayong gabi Pastor. Pwede ko mo request awit makalangit. Request og kanta makalangit maghari ka. Salamat Pastor, God bless. BE Pastor watching from Pulo Alcantara Cebu gikan ni Pastor John Kitudlas. Mayang gabi Pastor. Og ni live karon sa Shine FM 101.3 Alcantara Cebu. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa tanan nga mga listeners sa FM station 101.3 diha sa Alcantara. Pinagi ni Pastor John Kitudlas. Ang Dios magpanalangin. Si Rufina, since maayong gabi, kinsa ba ako? Okay, ako rin ang isave dere. Kung doon na mo yung mga mensahe, mahitungod sa ato ang mahitungod sa ato karong taganog pagtagad, kung sala ba mga kaigsuonan ang pagsaulog Pasko, niya alang pod nimo unsa magyoy kahulugan ining Pasko, unsa may mensahe gyud aning Pasko. Para pod atong matagaan og pagtagad, labi na mga kaigsuonan
sa ato apong mga kaigsuonan nga mga Kristohanon nga kung imong lantawon gyud ang Biblia, bahin gyud, nabahin man gyud ang Kristohanon. Kana na lang diha sa Mateo 25, kanang napulo kadalaga, ang 5 mga kaigsuonan dili pareho sa 5. Ang 5 diha mga kaigsuonan gitawag ni Ginoong Hesus buang-buang. Ang 5 sad maalamon. Pareho na silang nagbasag Biblia. Pareho po na silang naay balang espiritu. Lamang ang 5 kaklaseng Kristohanon, 5%. Gitawag sa na matawag na to og 50%, no? Sa usa ka gatos ka mga Kristohanon, dunay 50% nga maalamon, doon na po'y 50% nga buang-buang. Naanaunta sila'y pulong, na sila'y kanabitang walang espiritu mga kaigsuonan, pero wala gyapon mamuhat, wala gyapon manarbaho. Unya lahi pod og kinaiya, lahi sad og pagtuo. Usas mga tambag ni Apostol Pablo sa mga tao nga Kristohanon nga lahi kinaiya, lahi og pagtuo. Ibin gani sa panahon sa Pasko, nabahin man gyud ang Kristohanon. Di man gyud mahitabo mga kaigsuonan nga mapakyas ang Biblia. Kay gisulat na siya, kay nakit-an na sa Dios nga maunay dagan sa kinabuhing Kristohanon. Nga kuan gyud kanang kanabitang mabahin gyud siya. Wala na magilain pong ipasabot diha sa Mateo 25. Mga kinabuhi man na nga naa sa Ginoo. Pareho silang naisuga, pareho silang nailana, pero nangatulog. Ang uban nagmata, nagtukaw, unya 50% ang nagtukaw, 50% pod ang nangatulog. Unya ang 7 ka klaseng simbahan sa gipadayag, ang 5 mga igsoon dunay rebuke, dunay kanabitang pagsaway ang Dios sa 5 kasimbahan. Pero ang 2 gidaig sa Ginoo, pinasidunggan sa Ginoo, gidawat sa Ginoo, gigantihan sa Ginoo. Unya gipakita pod ang mga kinaiya, butang mga kaigsuonan nga nagdasig kanato sa pagsusi sa atong kaugalingon, kung asa ang atong kaugalingon nga nahisama o asa ang atong kinaiya nahisama ni ining 7 ka klaseng kinaiya o 7 ka klaseng simbahan diha sa gipadayan. Mao bitaw nang giklaro sa Biblia, ang dili mo daog papason ang iyang ngalan sa libros kinabuhi. Unya kung mapapasan ang ngalan dito sa libros kinabuhi, wala na dito ang iyang ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Ang giklaro ra bagyod sa Biblia, ang makasulod og langit kadturang mga tao nga ang ilang mga ngalan nahisulat sa libros kinabuhi. Karon nahisulat, unya napapasan man. Asa man unya na sila paingon. Nganong napapas ang ilang ngalan dito naman unta nahisulat sa libros kinabuhi, kay wala magmadaugon. Kay ngano man gitagaan naman unta og kadaugan ni Kristo, wala man pod magkinabuhi dias kadaugan, nagkinabuhi man pong pildero. Kumbaga nagkinabuhi gyapon sa kalibutan. Mao bitaw nang dasig sa atong Ginoong Hesus pag mahingpit, igo na ang inyong kinabuhi kaniadto, matud pa ni Apostol Pedro mga igsoon. Unya iya pag yung gilig-on pag kinabuhi kamong balaan, kay balaan ng Dios. Kung dili magkinabuhi, mao na nga ang kinabuhing Kristohanon, kung imong lantaon nabahin gud siya, dili gud mahitabong dili mabahin, kay nakit-an na sa Dios. Mao hinungdan gisulat na diha sa Biblia. Si Rupina request song kinsa ba ako? Ako ra ning isip ha, o niya ako ra ning andam-andamon sad.
Kining mga request diri sa ato ang programa. Bukti ako ugatson mo. Ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sama ka sa tag-awa ko. Pulon mo ani ako Ginoo. Awit makalangit, labot diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Pastor Dante matut pa, God is good, Pastor, sa pamilya and ministry. God bless your family and ministry, Pastor. Salamat kaayo. I agree, I receive. Si Lorna Inpalo, Pastor, unsa may buot ipasabot sa akong damgo nga sultian daw nako ang mga babae nga kanang lipstick, eyebrow og make-up maka paimperno daw na matud pa sa akong damgo. Dili gyud na siya makaimperno na siya kung mao na ni idolo kana bitang di kasimba kung wala na, dili ka alagad kung wala na, murag giuna na bitaw na. Tanang butang mga kaigsuonan nga mahimong labaw kaysa pagpangalagad sa Dios, kumbaga dili ka kapangalagad kung wala na, mo na say makapaimperno. Pero ang tinuod dili na maoy dapat kanang kabisihan. No, dili na maoy dapat kabisihan. Naigiingon dihas pala ang kasulatan nga dili na mo'y makapanindot, makapaanyag, makapagwapa alang sa mga babaeng balaan, kundili mga igsoon ang makapaanyag ang kasing-kasing ang kinaiya. Ang imuha nga damgo kuan siya kanang ang mensahe ini naghatod ni og kana bitang pagdasig sa imuha, pagpahinomdom kung unsay angay buhaton og himuon sa mga kababayenan nga nahimong pamilya ni Sarah. Kay ang tanang mga babae nga na kanabitang nahiusa kang Kristo Jesus, mga kaliwat og pamilya na ni Abraham o ni Sarah. Pagdasig na kung unsa gyud ang tinuod nga pagpaanyag or pagpagwapa atubangan sa Dios alang sa mga babaeng gibalaan sa Dios. Si Rizal, maayong gabi ni Wilda Prospero. Good evening, Pastor, og sa tanang naminaw. Jesus Christ is the reason for this Christmas season. Amen, no? Gika ni Pastor Dante. Si Gingging Simpron, maayong gabi, Pastor. Kumusta dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko, ilabi na sa tibuok mong pamilya. Pwede request awit makalangit, Pastor Lahutay. Salamat and God bless. Si Ginelyn Balili, maayong gabi, Pastor, og sa imong pamilya o sa tanang nilantaw sa imong live. Si Bernadita Regis, maayong gabi, Pastor, sa tanang mga kaigsuonan nga ni akaron ng minaw. Lia Chin, tahan langit, maayong gabi, ug maayong matod pa ni Girly Salvia Pigalan, imen tinuod na, Pastor. Tinuod bitaw no sa unang panahon, daghan kayo mo ingon nga bahalag pobre, bahalag way kwarta, basta kay dato sa pagtuo. Naade ay way kwarta o niya dato sa pagtuo. Murag baliktad man po na nga tinuohan na. Si Percy Pardelio, tinuod yun na, Pastor. Mo na itubag no sa ato ang gidiscuss kaganina.
Si James Nicolas Lastorias, good evening Pastor. Request me og song Saya Way Tihik-Tihik. Salamat Pastor, you're welcome. Ako rin ang damo na inyong mga awit nga request. Si Anton Waling Diaz, mayong gabi Pastor, watching from Davao. Pastor Gideon, sa dihang mihimo mi og desisyon nga mga lagad sa Dios ang tibok pamilya perting daghana nga mga blessing ni abot. Wow, tanawa. Gikan ni Pastor Dante. Kana bitong nganong makabaton gyud kag panalangin una mahimo tang kapialan kay sa dihang mupial ang Dios og panalangin dili man gud mausik ba, dili masayang kay ngano man sa panahon nga ang tao nga nanas Ginoo mawagtang manggod ang bisyo. Pero kung ang tao nga naakunor sa Ginoo magsigir og bisyo di gyud na pialan og panalangin sa Ginoo. Kaklaro ana, labi na kung tihik sa buluhaton sa Ginoo. Kanabitang dalo maghisgot na gani sa buluhaton og pamaagi sa Ginoo. Na di gyud na makabaton og pabor sa Ginoo. I-search good ninyo nganong naay mga Kristohanon gipadato. Ang rason para makatigom sila og bahandis langit. Kay damor man na silang makatabang og makahatag. Ilabi na sa pamaagis Ginoo. Pero i-search pod nganong dunay mga Kristohanong perting lisura bisan gani sa paghatag og halad diha sa simbahan. Diri sa mua wa pa may magsugod og hatag og halad kay napamay sa house church, napamami sa amo ang balay. Pero karong tuiga inigsud gyud sa tuig 2025 mo'y gihatag sa Ginoo nga mensahe nga sugdan ang pagtukod og balay alampuanan, balay tigumanan, balay tulunghaan alang sa mga tinun-an ni Kristo. Maunay mensahe o niya naay mga taong gigamit ni Lord. Naay mga tao nga gipanalangina ni Lord. O malipayon sila nga nag-share alang sa simbahan nga tukuron, alang sa mga tulunghaan, alang sa mga tinun-an. Kay ang simbahan tunghaanan man gyud na diha ang training mga kaigsunan, diha ang ato ang kanabitaw nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay awit makalangit Hesus maghari ka. Usa sa tinuod gyud mga kaigsuonan kining giingon ni Pastor Dante nga sa dihang nangalagad may desisyon sila, mga lagad gipanalanginan sila sa Ginoo. Kaysa ko nang gikaingon malipay manggod ang Dios nga mopial og panalangin sa mga tao nga may desisyon na sa pagpangalagad. Kay katumanggong mga tao nga may desisyon sa pangalagad, una nilang gidesisyonan ang pagtalikod sa kalibutan. Mao nay gitawag paghinulsol. Mingtalikod gyud sila sa kalibutan, mingtalikod sila sa sala, o niya mauna nay mga bisyo, gitalikdan ang mga bisyo. Kay sa tao nga moingon nga nangalagad, o niya wala makadesisyon. Muna nga kung mo search kas mga Kristohanon nga gipanalanginan sa Ginoo, kasagaran ana wa na nay bisyo ug nagmatinud-ano na sa pamaagis Ginoo. Pero doon ay mga tao nga wa na tay bisyo o niya wala pa mampud kay kasabot sa pamaagis Ginoo. Ang may tabo ana mahimong ulahi sa panalangin sa Ginoo. Kay ang Biblia manggod dili manggod na mapakyas, kumbaga ba unsay gisulat sa Biblia mao gyud nay matuman, mao nay mahitabo ba. Ako gyud nang nakit-an kadugay nagud ko nahimong Kristohanon. Sawa pagani ko matawang ako maginikanan, nagwali nas bala ang kasulatan. Pastor na akong papa, sawa pa ko matao. Sa dihang nataw ko diha sa
pagsangyaw na sa pulong sa Dios. Ang akong papa nagsangyaw na. Gikan kani adto sa dihang nakamatngon kog buot, mga igsoon, ako mismo makapaniid nga dunay mga Kristohanon nga perteng lisura. Pero sa diha nga nagsugod kog pagpamalandong akong giutingkay nganong perteng lisura, ngano man perti mapong lisura nga mutuman sa pamaagis Biblia. Pero kato mga taong Kristohanon nga tinud-anay gyud nga datos pagtuo, nga gaan o kalipay nila ang pagbuhat sa pamaagis Ginoo gipadatos Ginoo. Saad gunas Ginoo. Dili pwede mga kaigsonan gipanalinginan ang kalagra. Kung gipanalanginan ta mga kaigsuonan, package na ang tanan. Spiritual, maong kalag, material, physical, financial, mga source, gipanalanginan sa Ginoo para damor nga makalihok ug makapamuhat dihas trabaho alang sa Ginoo. Mayong gabi ini si Angelo Sasa matot pa mayong gabi pastor, para nako dili nako maghuna-huna og Pasko. Ang huna-hunaon nako ang pagbalik na sa buhi nga Dios, pastor. Nindot sa no siniguro. Pero ato sa ning huna-hunaon sad kay kanang pagkatao ni Ginoong Hesus maunay sinugdanan sa tanang mensahe sa Dios alang natong mga hintil. Ang mensahe sa Ginoo mga kaigsoon na nagsugod na des pagkatao hangtod na sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Unya diha sa pagkatao mao ang paglabas o pagprisko sa matag kasing-kasing nato nga diin atong gihandom, atong gihatagan og pagtagad ang pagkatao ni Ginoong Hesus ug ang mga mensahe nganong natao si Jesus. Lisod sad kayo mga kaigsuonan nga magsaulog tas ato ang birthday o niya sa pagkatao ni Ginoong Hesus ato rang kalimtan. Mayong gabi ini Gingging Simpron, bahalag hinay signal pastor, hulat lang ko gimingaw nako chud gimingaw nako chud ko sa mensahe sa Ginoo. Importante nagbasag yung Biblia, Sister Gingging, ipadayon ang pagbasa. Si Gina Kamahalan, salamat kayo sa pag-share. Si Rose Berkisio, pastor, good evening, maayong gabi. Gina Kamahalan, salamat kayo sa inyong pag-share. Okay, daghan gyud ang i-share ni Gina Kamahalan. Lily Francisco, maayong gabi. Awit makalangit kinsa ba ako? Ministry Music Production man siguro ni. Sa man iyan yung title. Daig Pilipinas. Mayong gabi ni Lily ni Randy Putin Senior. Mayong gabi Pastor, God bless, watching from Mabuhay General Santos City. Si Helbert Sordelia, mayong gabi ni Rochelle Gaba Singit, mayong gabi from India. Gabiyahe mo di Iron. Si John Mylis, mayong gabi parequasong Dungog ug Himaya. Ang tao
Gika ni Israela Baluran. Evening Pastor, kumusta? Patabang kog ampo diri sa among lugar sa DSB sa pagbuto sa bulkang Kanlaon nga safety ang mga duol-duol nga nagbutpuyo sa palibot. Pastor, salamat sa prayer. Papripod ko nga maayo nako ka sakit padjud akong tuhod karon, pero God is good lang jud gihapon. Maogi pagbuto no kaganinang hapon. Kusugod nga pagbuto kay makitaan man gyud nga makitaan gyud ang gikusgon mga kaigsuonan tong grabe gyud ang kanabitang aso ang gibuga gikan sa baba sa Kanlaon. Ato nang iampo labi na ang mga kanabitang mga kaigsuonan nato nga mga nagpuyo, mga tao nga nagpuyo diha nga safety sa Ginoo. Labi na gyud sa abog sa gikan sa bulkang Kanlaon. Si Lorna in Palo, sala para nako ang pagsaulog sa Pasko. Kay samara gihapon nga nakig-abin ka sa mga buhat sa kalibutan. Kay wala man tay mabasa sa Biblia nga December 25, Disyembre nato ang atong Ginoo. Sige. Sister Lorna no? Palo matod pa sala. Okay. Kinsa po'y mo tubag ani. Kinsa po'y mo ingon nga dili sala, kinsa po'y kanang moingong sala. Sister Lorna miingon siya nga sala ang pagsaulog sa Pasko. Okay. Kung ang Pasko unsa man di ay buot ipasabot anang Pasko nganong nahisala man noon nga magsaulog tag Pasko. Samara gihapon nga nakig-abin ka sa mga buhat sa kalibutan. Now, unsa may mga buhat sa kalibutan sa mensahe sa Pasko? Unsa may mga buhat? Anay ato anang taga-anog pagtagad. Unsa man ay buhat sa kalibutan sa panahon sa Pasko? Unsa man gyud ay kahulugan og buot ipasabot aning Pasko? Ato nang tagaan kuno pagtagad be kay lisod man kaayo mga kaigsuonan nga mulitog tag mga pulo nga wala nato kaayo maklaro. Ato nang klarohon kanang wala maklaro mauna ni panahon nga atong klarohon. Kay daghan mang mga pinulungan nga atong na kanabitang nalitok, nabungat, nasulti nga wala nato mapamalandongin. Si Merlin Garganera, maayong gabi Pastor, uban sa imong pamilya, maayong gabi isat si Mimi Dalio. Good evening Pastor, watching from Davao City. Request ko kanta Lahotay. Sini Kaluban, da Yaday, maayong gabi. Balance nga ginatawag Pastor, balance. Albert Palomar, maayong gabi Pastor Gideon, watching from Bindoy. God bless your program. Maayong gabi Pastor, God bless sa inyo ha. Diri kami diri apektado sa bulkan nga naglupok apan na ay protector. Ang Ginoo Hesus. Amping-amping mo di Sister Teresa. Si Milen Arcala, maayong gabi Pastor. Request ko palihog ngayon araw kaligtasan. Amen. No? Lahutay tahigala matud pa tinuod jud kung lisod motuman sa pamaagi sa Ginoo ang kinabuhi lisod sab. Susana Pablio, mayong gabi Pastor Gideon, usa tanan anak sa Ginoo. Kumusta Pastor? Dalaygon ng Ginoo. Salamat kay okay ra gyud me. Mary Ross Biliaris, mayong gabi Skilisti Pargan Rivas Repulin dasig lang. Okay. Sige.
Sa ako pastor dili basta dili ka mubuhat og ilang mga buhat. Doon na po igsuon na to nga miingon nga dili sala. Basta kay dili ra ka mubuhat sa ilang mga buhat. Unsa man di ay mga buhat sa kalibutan sa adlawng Pasko. Ato nang tinud-on ron. Ato ning klarohon. Awit magkalangit sayaw ay tihik-tihik. Na ang mga bisyo samaan ang inom ug uban pa. Mao nay mga mao nang sala kuno ang magpasko. Kay inig Pasko mag-inom daw kuno. Sige. Kung way inom, way Pasko. Pero kung naay inom, naay Pasko. Ana siguro no. Kay ang mensahe sa Pasko kana mang-inom og bisyo. Mao ba na? Mao ba na yung mensahe sa Pasko ato kuno ning tan-awon. Si Mary Rose Villeres request song gipabaton. Sa pagsimba, Cesar Torda Swansea from Quezon, Ray City. Hallelujah, praise the Lord, Jesus Christ is coming, Maranatha. Si Poybi Barido Alboro, maayong gabi pastor from Australia. Kumusta mo diha Poybi Barido Alboro diha sa Australia? Murag layo na ning Australia. Kisa man to nga akong kaila nga nasa Australia. Why tihik-tihik? Si Jose Pino Paran, blessed evening Pastor Gideon og sa tibuok nimong pamilya og sa tam viewer, kumusta mo diha? Kerami. Brother Jose Pino Paran, gahini biya mi dire ha. Karong Marso, bisitahi mi dire sa atong Thanksgiving. Si Rosa Chin, hello Pastor, good evening. Para nako dili sala ang paghanda sa Pasko. Pastor, kung naay budget kauban banding sa pamilya, ilabin na natong lagyo nagpuyo na ay iyang pamilya, yearly lang magtigom lang. Pag na ako'y kanta pero dili kay maglaro na kung makanta ba nako adlaw sa Pasko. Kanta para sa Pasko. Si Gina Kamahalan dili sala Pastor kay kanang Pasko kay mao manay sinugdanan nga gihatag sa Dios ang iyahang bugtong anak. Dunay mo ingong sala, doon na po'y sala. Walay kinutuban ang gasa ni Jesus Christ mao nga magsaulog ta sa Pasko. Yan napag yung mga bersikulo. Bisag dili Pasko Pastor mag-inuman gihapon. Ato ning klarohon ha. Para maklaro pod ang ato ang mga pinulungan sa unahan sa ato pagpangalagad sa Dios nga mao'y tagyas tanan. Si Rosia Chen, hello Pastor, good evening from Taiwan. Pwede request Pastor imong new kanta atong kapahulay. Makapahulay. Sige. Mobalik ko, mo inom ra kog tubig mga kaigsuonan. Mobalik ko aron sa pagkanta mga kaigsuonan sa lahutay og dito sa cross og makapahulay. Sayaw sa kalipay
Okay, ako sa nga andamon ang akong gitara kay medyo murag wala mo tingog. Ako sa ning hey, andamon. Okay, nitingog ra di ay. Okay, ako nga kantahon tong gi-request mga kaigsuonan nya human ani moadto na tas pagtagad sa ato ang hiskutanan. Ya kasagaran karon atong hiskutan kani usang Pasko, minsay sa Pasko. Mga minsay usa sa Pasko atong hiskutan mga kaigsuonan. O niya minsay na sa pagpangandam alang sa atong pagsugat sa 2025. O niya katong Hebreo mga kaigsuonan Kapitulo 11 ato ra nga atong ipadayon sunod tuig. Sunod tuig na no, murag dugay na kayo sunod tuig. Pero kung dunay mga panahon ato ra atong ipadayon. Pero ang gihatag sa Ginoo sa akong kasing-kasing mga kaigsuonan ang paghisgot gyud sa mga mensahe mahitungod aning kapaskuhan o pagpangandam alang pod sa ato ang pagsugat o pagsuod sa tuig 2025. Kung unsay angay natong buhaton ug unsa po yung mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga atong himuon. Awit magalangit lahutay dito sa cross. Okay. Makapahulay usa ako ang unahon unya makapahulay dayong lahutay dayong dito sa cross ana lang. Okay, makapahulay usa. Dunay nag-atima dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman. Ikaw ako nakalaban, ang kinabuhi ka dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman. Ikaw ako nakalaban, walay laing magbalantay, giatiman pagyod kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Ayaw usiki, ayaw gyud sayangin ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o, ka ikaw gitudluan o gitudluan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Busa padayon ta
pangalagad niya, diha sa pagsimba, magkahiyo sa kita. Dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat maayo kita gantihan. Walay laing magpalantang, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon naman utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinun-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos nun muli ka. Buhata ang tanang kabubut unya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut day kasiyan, dili ka kapsan sa tanang butan. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan,
Kalistanan kasakian doon na may utlanan. Kung sa ayaw kaloya ay may umapa, angay ka lang mulahotay aron makalabang ka sa pagsulay. Kanimo lamang kami simba, kanimo lamang kami mangalaga, ka ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kanimo lamang kami simba, kanimo lamang kami mangalaga, ka ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos,
dito sa krus ang kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Dili na to kalimtan ang pagpasalamat kanunay sa atong Dios. Tungod kay diha nagsugod ang tanan sa iyang pagkatao, diha naghimugso ang tanang plano ug saad sa Ginoo kanimo ug kanako. Adto ta sa paghisgot mga kigsunan, sa paghatag ng panahon sa mga mensahe nga angay natong tagaan og pagtagad. Ako saning ipasod ang awit dinhi usa no kaligtasan. Ako saning tagaan og pagtagad. Aniya mupadayon na ta. Muli ako kadiyot mga kaigsonan, matod pa Pastor nindot kayo ang mensahe sa awit ika ni Pastor Dante Ruiz. Salamat kayo. Amen no? Si Ims Dinglas, dalaygon kayo ang Dios. Dalaygon kaayo Pastor, daghang bless sa imuhang programa kaayo. Karon gabi great me sa Talisayan Grace, Pastor Castillo Garcia, Pastor. Kumusta mo dihang? Dios magpanalangin. Sige. Joseph Noble, para nako Pastor, dili sala ang pagsandom Pasko. Ani kitaas-taas. Ako sa ning tutukan be kay murag taas-taas man, manindot og tutukan ning taas-taas. Alang sa uban, sala ba ang pagsaulog og Pasko? Unsa maging mensahe sa Pasko? Mao ba nay atong makit-an? Insakto ba nang makita natos kalibutan? Mao ba nay tinuod nga mensahe sa Pasko? Kanang naay mga magbisyo, mag-inom. Mao ba na ang tinuod nga mensahe sa Pasko? Mao hinungdan nga kita mga Kristiyanon di na noon magsaulog Pasko. Matud pa ni Joseph Noble Vidal, para nako Pastor, dili sala ang paghandom sa Pasko. Gani mas atong tagaan og pagpatigbabaw ang gugma sa Dios kanato. Tungod kay og wala ang gugma sa Dios kanato, dili ta makabaton og kaluwasan. Dili ta na nag-celebrate og Pasko na ay inom-inom. Gani ingon nga Kristohanon kanunay kita gipasidan-an ni Kristo about sa pan nga ipapatubo. Makita diha sa Mateo 13:33 og sa Marcos 8:15. Kining pan nga igpapatubo iha kini sa trabaho sa mga pariseo. Diha sa Pasko, ang Kristohanon kinahanglan magmaigmat tungod kay daghan kaayo ang pan igpapatubo labi na diha sa mga Christmas party sa company ug dili ka mo shot og ilimnon makahibog, dili ka makadawat og pinaskuhan. Kuno'y mga kampanya nga kung dili kuno ka mo shot og usa ka ilimnon nga makahubog, di kuno katagaan og kuan. May nang i-report na og naaga ni i-report nagdoli. Inaana no, kisa may message ani si Brother Joseph ay report nagdoli. Inaana nga wala man na sa ato ang kuan kanang pakigsaa diha sa atong nasod nga kanang dili kanang bonus i-kondisyon og inom, dili na mao. Magmaigmat ayaw pag ingon nga usa lang kasyat, ingon nga respitar nila or mosyat ka tungod para lang makadawat ka og bonus. Hinumdumi nga ang usa kasyat sama lang na siya sa gamay nga pan igpapatubo. Once nga imo kining himuon, mao kini ang makaguba sa imong pagkakristohanon nga dili kana mahimong kayaga
example nga Kristohanon sa ilang kinabuhi. Dapat ang Kristohanon kinahanglan gyud magmaigmat. Kay bisan wala ka kita ang inyo pastor, wala ka kita ang imuhang kauban sa simbahan nga ikaw nakighugoy-hugoy diha sa kalibutan, apan hinumdumi nga ang Dios nakakita sa atong ginahimo. Daghang mga Kristohanon karon mo inom ra gihapon tungod kay respetar lang kuno sa ilang pamilya. Dapat Kristohanon ang atong pagtuo lig-on ang pundasyon. Sa bato taliwala sa mga tentasyon, dili ka matarog kun dili magpabilin kang Kristohanon nga modan-ag gyud sa kalibutan. Wow, nindot no? Nindot matud pastor, nindot ta minsay matud pa ni Pastor Dante. Salamat kaayo. Ato pakpakan ang Ginoo. Wow, salamat kaayo. Brother Joseph sa imuha nga taas nga mensahe nga makapaablisan. Si Nel Rim Dosel matud pa each and everyone maayong gabi labi na kanimo pastor uban sa imuhang mabungahong pamilya. Sa ako sala ang pagsaulog kung makalapas na sa buot ipasabot sa iyang mensahe. Kanitumpak ko ni kayo. Mahitungod sa gugmas kalibutan o gugmang langitnon. Nagmapahinumdom lang nga Pasko mahitungod ngano nga gipakatao isip Mesiyas og Mesiya manluluwas in John 3:16 the word verse. Salamat kaayo. Okay. Si Ilaw Ganyolon, salamat sa Ginoo sa kanunay nimong kamaayo sa akong kinabuhi. Amen, no? So magulat-ulat ra pud ko sa inyong mga mensahe diri sa ato nga programa mahitungod sa ato ang hisgutan karon. Daghang mga pastor, mga kaigsuonan nga dili mo sa ulog Pasko kay ila day gipasangil nga kuan kuno selebrasyon kuno nas pagano ug kasaulogan ra kuno na sa Roman Katoliko. Makaingon ta ba? May panuon day ang mga pagano ug ang Katoliko kay nagsaulog pa sa Pasko. Unsa man day Pasko, dautan day ng Pasko? Unsa man day tinuod nga Pasko? Ato ba nang nasabtan nganong nahimo naman hinuong dautan alang sa uban ang pagsaulog sa Pasko? Now atong hinumduman mga kaigsuonan, maghisgot kanig Pasko, tanang tao gawas nun nga mo sa ulog, gawas nun pod nga dili mo sa ulog. Lamang kitang tanan moatubang sa hukmanan aron hukman tas atong mga binuhatan. Kung unsa gani atong binuhatan, maunay atong nasabtan, maunay atong pagpanabot, maunay atong tinuuhan. Kay maumay atong binuhatan, maumay atong tinuuhan og pagpanabot, maupoy atong gibuhat. No atong sabton mga kaigsuonan ato ning tan-awon kung unsa gyud ay ning Pasko. Ang Pasko mga kaigsuonan sa Spanish gitawag ni siyag Paskwa. Sumala rin ni sa akong naapsan nga research or pag-search ani nga Pasko. Sa Spanish nga pinulungan gitawag ni kuno og Paskwa. Ako ra ning gibutangan og kuno. Sa Latin ani gitawag ni siyag Paskwa gyapon, nya sa Hebreo Pisak, unya sa English mga kaigsoon gitawag sa Passover, og sa gitawag ni siya kana bitang pagpakatao or paghandom, pagremember, pagpahinumdum nga dunay na tao, nga dunay na himugso. Mao gyud nay mensahe about Christmas mga kaigsuonan. Ang Christmas wala na maghisgot sa Santa Claus. It's not about Santa Claus. It's not about gift, kanang mga regalo-regalo nga atong makitaan sa eskwelahan, makitaan sa mga company. Ang Christmas mga kaigsuonan, ang mensahe sa Christmas wala na makasentro sa mga dekorasyon, kanang mga Christmas lights. Dili na maoy gisentro about Christmas. Ang pinulungan nga Christmas sa Grego mga kaigsuonan gihatagan ni
mensahe nga matod pa Kristo Gina, mao ba ni pagbasa nga matod pa Christ birth. Ang Christmas, mga igsuon, naghisgot gyud ni sa pagkatao ni Kristo. Walay laing gihisgutan mga kaigsuonan, lamang ang tanang mga tao sa tibok kalibutan mga igsuon libre nga magsaulog sa Pasko. Kung maghisgot ganitag mga tao sa kalibutan, mga tao nga makasasala o dili makasasala. So libre ang tanang tao nga magsaulog og Christmas. Walay balaod sa matag nasod or walay balaod diri sa Pilipinas nga ang mga dili magtotoo dili magsaulog og Christmas. Wala pod tay balaod mga kaigsuonan nga ang mga magtotoo ray magsaulog. Ang tanang mga tao, madautan og dili dautan, mamatarong og dili matarong, makristohano og dili, libre ang tanan nga magsaulog Pasko. Pero ang pagsaulog mga kaigsuonan lahi-lahi og mga buhat. Kung arita sa pagsaulog sa mga tao nga wala sa pagtuo, gitawag nato nga mga tao nga naa sa kalibutan, lahi sad ang ilang mga buhat. Speaking about pagsilibrar og Pasko, pagsaulog og Christmas. Kay ngano man, naa magyud nila ang bisyo. Kay naa man sila sa kalibutan. Wala man sila sa mensahe sa Dios. Mao na nga kung kitang mga Kristohanon adto ta mutan-aw sa mga nagsaulog, aw adto ta mutan-aw sa mga tawo nga nas kalibutan, tan-aw nato ang ilang mga buhat, mura tag hilasan mga kaigsuonan nga makadungog og Christmas. Kay ato mang gitan-aw ang ilang mga buhat kung giunsa nila pagsaulog ang Christmas. Mao na nga ang mahitabo alang nato murag dili maayo ang pagsaulog og Christmas. Kay naalagi bisyo, naa ang pag-inom, naa ang paghubog-hubog, hudyaka dito, hudyaka dire. Pero ang tinuod nga mensahe sa Christmas, dunay Kristo nga natao. Lahi ang ilahang trabaho sa dihang magsaulog sila about Christmas. Nganong ato po ng tan-ahon? Nganong ato po ng tutukan? Para dili lang gyud ta magsaulog og Christmas? Para mahimong sala na noon ang pagsaulog og Pasko? Mga igsuon kos Ginoo, adunay mga tao nga nagsaulog og Pasko nga nagbisyo. Ila na sila, ilahan ng tulubagon. Ilahan ng kagawasan. Pero dili nato na maoy basihanan aron mahimong sala ang pagsaulog Christmas. Kung muingon pud ta nga ang Pasko or ang Christmas gipasugdaan sa Romang Katolik, Romano Katoliko, or kay dagamang klaseng Katoliko, or gipasugdahan sa mga pagano, mao nang nahimong sala mga kaigsuonan kos Ginoo. Unya naa poy moingon nga wala man gyud silent man ang Biblia pastor nga wa man gyud mataw si Jesus og Disyembre 25. Bisan og Disyembre wa gyud nas Biblia. Pangutana mga kaigsuonan, sa ngalan pa lang nga naay Kristo nga natao, dili na lang gyud ta magsaulog kay wala ta masayod sa adlaw nga dain sa natao? Pananglitan, makakita kag bata nga natao, makakita kag bata dias dalan. Kumbaga nahimo siyang ilo, wala sa kaila sa iyahang mama ug papa, unya wa say kalibutan kung unsa siyang pitsaha adlaw nga natao. Unya walay laing giduulan kun dili ikaw. Nakit-an nimo siya. Dunay mga suliran, di suliran, handumanan.
Siguro sa unang panahon murag nakadungog ko ana suliran. Gihimo ng suliran. Gihimo ng drama diha sa usa ka programa sa radio nga kini ang akong suliran. Nya doon na po'y mga handumanan nga tinuod gyud nga kaagi nga bata ba kanang nakit-an nga wa gyud siya kailakin sa iyang mga igsuog kadugo o niya ning nakadangop siya usa ka pamilya nga marang-arang. Nya ang bata nangayo og kanang birthday. Naglibog sila mo nang nagpadala siya og suliran kung unsa gyud ang angay niyang buhaton aron matagaan na birthday celebration ang maong bata nga iyang nakit-an. O niya, wala man gyud sila'y basihanan nga unsang pitsaha. Dili na lang di ay nato na hatagan og selebrasyon kay wala ta masayod sa adlaw sa ihang pagkatao. Kung sa ulugan nato tagaan nato siyag selebrasyon sa ihang birthday, sala ba? Tungod kay wala ta masayod sa iyahang sa pizza diin siya nahimugso. Ingon ang usa ka doktora mga igsoon, dili lisod ang pagsaulog og birthday. Importante gisaulugan nimo siya sa adlaw diin siya imong nakit-an. Now, libre ang tanan. Ang giingon sa Biblia, libre ang tanan kung unsa ka magsaulog sa pagkatao ni Kristo. Madisimbre ba nimo sa ulogon ang pagkatao ni Kristo? Manobimbre ba? Maseptembre ba? Agosto ba? Libre ang tanan. Pwede nimo sa ulogon ang pagkatao ni Ginoong Hesus sa Mayo, Hulyo, Hunyo, basta kay nagsaulog ka o adlaw sa pagkatao sa Ginoo. Ang problema, dili ka magsaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesus kay wala ka sayod sa adlaw or pizza nga insakto kung kanus agyod siya kanus agyod siya na tao. Makaingon ta ba nga, uy may pagani di ay mga pagano? Bisag wala sila makasiguro kung unsang pitsaha. Apan kitagaan nilag sa ulog ang Kristo nga natao. Unya kita noong miangkong Kristohanon, dili na noon da ita magsaulog og Pasko. Hinumdumi ang Pasko, ang Christmas, dili na kalibutanon. Ang message sa Christmas mga igsoon, Christ's birth. Natao si Kristo. Dili na kalibutanon nga mensahe ang Christmas. So dili sala ang pagsaulog sa Christmas. Dili sala. Usa kini ka opportunity mga kaigsuonan sa matag Kristohanon nga handumon, hinumduman ang pagkatao ni Jesus, ang mensahe ni Jesus, ang katuyuan sa Dios nganong natao si Jesus. Kanus amad ay nato ni buhaton. Dili na lang nato ni buhaton kay wala ta masayod sa pizza. Daghang mga Kristohanon nga misud sa pagtulunan nga moingon sala ang pagsaulog og Pasko pero masuko kung dili tagaag bonus. Murag ang company ba murag moingon pod nga lisura timbang-timbangon ay. Naay mga Kristohano na. Naay mga tao nga siyempre ang ubang mga dili lang kay Kristohanon. Dili lang kay ang ubang Kristohanon moingong sala. Doon na po'y ubang kongregasyon, ubang simbahan nga wa gyud mo sa ulog
Nga dili lang ko mo mention mga kaigsuonan unsa na silang mga simbahan na. Naay mga simbahan mga kaigsuonan nga dili mo sa ulog Pasko kay makasala sila. Pero mudawat og bonus. Kanus aman di ay nahimugso ang bonus. Da iba nahimugso na siya tungod sa Christmas, tungod sa Pasko. Ibin kanang mga regalo. Diha na nagsugod mga kaigsuonan. Kay ang mensahe sa Pasko dili ng pag-inom, bisyo, paghugoy-hugoy, dili po na mensahe sa usa ka karatula. Ang mensahe sa Christmas dili mensahe nas mga paganismo. Dili na mensahe sa pagano. Dili sila mo'y tag-iya anang pulong Christmas. Mga igsoon, ang pulong Christmas na tao si Kristo. Yes, bisag sao ni mog abli ang Biblia, Genesis to Revelation, wala maghisgot ang Biblia nga sa ulogon ang pagkatao ni Ginoong Hesus. Wala sad mag-ingon ang Biblia nga ayaw sa uloga ang pagkatao ni Ginoong Hesus. Apan gitagaan tag kagawasan, libre ta nga magsaog og di. Libre ang tanan, magsaog man og di. Importante sa tanan natong gibuhat para sa Ginoo. Kung nagsaulog kag Christmas, ang imuhang gitagaan ug pagtagad, ang mensahe sa Dios, ang plano sa Dios, imong gihandom, imong gitagaan og panahon ang imong kaugalingon nga ma-remind kanang mapahinumduman nimo ang imong kaugalingon nga na angay kang magtarong, angay kang maglipay, angay kang madasig, malig-on diha sa pagpadayon sa pagpangalagad kay dunay Kristo nga natao. Dunay Kristo nga natao nga nagdalag kaluwasan. Nagpakatao si Jesus para mahatod ang kaluwasan nimo nako. Usa sa mga problema manggod, kitang mga Kristohanon misugot rata nga kawaton ang mensahe sa Christmas. Ang nahitabo manggod, gikawat ang mensahe sa Christmas. Unsa may mensahe sa Christmas? Christ's birth. Si Kristo na tao. Maog yun ay mensahe sa Christmas. Ang mensahe sa Pasko mga kaigsuonan, paglabas, paghinumdom sa pagkatao ni Ginoong Kristo, wa nay lain. Mensahe sa pagkatao ni Ginoong Hesus, naa diha ang kaluwasan, naa diha ang kabag-uhan, naa diha ang panalangin, naa diha ang kausaban. Maunay mga mensahe diha sa Christmas, pero gikawat. Nganuman, daghang mga Kristohanon misugot sila nga mailisan ang mensahe sa Christmas. O unsay mensahe sa Christmas? Inom, bisyo, mga dekorasyon, Santa Claus. Maunay pag-compromise sa kalibutan. If you Christian, kung ikaw Kristohanon, ayaw sugot nga mo compromise kas mensahe sa kalibutan. O sa may mensahe sa kalibutan sa Christmas about Santa Claus, about sa mga decoration, sa mga Christmas lights, about sa mga gasa-gasa, sa bisyo ug uban pa. Mao man ay dagway, mao man ay mensahe sa kalibutan. O niya, di ko mo sa ulog og Christmas, di ko mo sa ulog Pasko kay maulagi na. Mao nay tinuod nga ni compromise sa kalibutan. Kay ang tinuod nga mensahe sa Christmas, dili about Santa Claus, dili about sa mga kanang
ilisanay mga regalo, dili po na mahitungod sa mga dekorasyon. Labaw nang dili na mahitungod sa bisyo, kundili mahitungod na sa pagkatao ni Kristo. Usahay ba? Ang tao strong nga dili mao. Kanang lig-on sa dili mao nga mensahe. Daghang kayo mga Kristohan, ako kapila ko kasugat og Kristohanon. Ingnan ko nga lain na pod ay imong gidala ron pastor. Ikaw mauraman Biblia ra gyapon. Sa dili ba? Kuan man ka maumani ang imuha sa una diri man kas amoa. Ikaw nga mauraman gyud na lahi ra og kanang pangalan kay kanang even ang pastor diri sa atoa maumay nagbautismo nako pero hinumdumi sa matag karon og unya nga muuli ko gakson nako siya before namatay among pastor. So ang among pastor wala gyud moingon nga lahi ko. Pero sa dihang namatay na among pastor ang nimpuli og ang mga sakop miingon ang lahi ko kay ngano man musaulog daw kuno kog Pasko. Kay kuno kanang Pasko iya kuno nasyawa. Nya mga Kristohano, ikong mag-uol masad ko aning mga klase nga mga tao. Pataka ragbuka silang baba. Pasko daw iya kuno syawa. Musugot ta nga ang minsay sa Pasko, ang minsay sa Christmas, ilisan og minsay sa yawa. Pero kung mutrabaho sa mga company, magdinawatay og bonus og dili gani matagaan magbagulbol. Murag kaingon ta, kumusta naman ang ato daing naong? Nipis o baga? Dili ta mo sugot kitang mga Kristohanon. Barugan na to. Nga ang kanang mensahe about Christmas, doon na siya kaugalingong mensahe. Kitay mo tipig sa maong mensahe. Kitay mo pabarog sa maong mensahe about Christmas. Tipigan na to ang mensahe sa Christmas. Nga dunay Kristong na tao. Naghisgot na about gugma sa Dios. Maubitaw na ang diha sa Biblia, may ingon ang usa ka anghel, ayaw mo kadlok, ayaw mo kalisang. Kay karong gabi una, nataw si Jesus sa lungsod sa Bethlehem. Imong basahon mga kaigsuonan sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 1. Ingon diha, nataw si Jesus sa lungsod sa Bethlehem. Doon ay Jesus nga nataw, nga nagdalag kaluwasan, agianan sa kaluwasan sa mga taong mudawat ni Jesus. Unya kung imong lantawon sa ubang mga libro mga kaigsuonan sa Lucas Kapitulo 2:11 nag-ingon, karong gabiuna na tao sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas. Adili ra ko magsaulog pastor kay wala lagi ko masayod kung kanus na tao si Jesus. Mga igsoon, sahay makaingon tanga, may padait yung mga pagano. Kay gitagaan pa nilag bili ang pagkatao ni Jesus. How about kitang mga Kristohano? Wala na nato tagaig bili kay mitutok na ta sa mensahe kalibutan about Christmas. Unsa may dagway di ay sa mga tao nga nas kalibutan mahitungod sa Christmas. Mag-inom, siyempre mag-inom. Magbidyuki, kanta dito, kanta diri, hubog dito, hubog diri. Kahit naalagi sila sa kalibutan. Ang problema maumay atong gitanaw. Wala nato barugi ang mensahe sa Christmas. Ako mga pagdasik. O ni. Mapastor ka, makristohanon ka, o niya, ang imong nakatunan sa mensahe sa Christmas, dili na about Christ, about na sa imong nakit-an sa kalibutan. Ako mga pagdasig, ayaw sugot
nakuhaon ka nga di pa kakapamalandong ana. Ayaw sugot nga kuhaon ka mo biya lang kas kalibutan nga maunay imong iatubang sa Dios. Kay mo atubang biya guta sa Dios. Moingon ka nga, Lord God, wag gyud ko kasaulog sa imuhang birthday. Kay gatuo man gyud ko nga mga trabaho nas pagano. Ang Roman Katoliko mo inagbugna na. Gatuo man gyud ko nga bisyo inom gyud mensahe sa Christmas. Munang niingon pa ko nga sa ubang ako mga kaigsuonan, makasala gyud mo kung magsaulog mo Pasko. Dili man ang word Pasko ang gisaulog. Ang mensahe sa Pasko mga kaigsuonan, ang meaning sa Pasko, ang meaning sa Christmas, maoy atong gihandom. Pasagdahi ang mga tao nga nas kalibutan nga ang ilang Christmas, nag-inom sila, nagbisyo, nagkatakanta, pasagdahi sila. Ang ato iampo nato sila. Kay maunay atong trabaho. Mao lagi to nga nakahinumdum ko mga kaigsuonan sa usa ka suliran nga nagpatambag siya nga doon na siya nakit-ang bata. Unya ang bata mihangyo niya nga pila na kahigayon nga ang iyang mga anak iyang gi-birthdayhan, iyang giko nag-cake, iyang giregaluhan, unya ang iyang murag giampon nila ba. Murang nangutana siya, gipadala niya sa programa sa usa ka radio nga kini ang akong suliran. Nangutana siya kung unsa gyud buhatan ba niya og selebrasyon ang usa ka bata. Ingon ang usa ka doktora nga, yes, tagais siya siyang gihangyo. Kinahanglan magsilibrar mo og birthday. Nya gawas nun ka, bisag unsang pitsa, himuon siya og adlaw or birthday nga diin imong saulogon ang ihang adlaw diin siya natawo. Kay naagyo adlaw nga natawo siya, dunay pizza ba? Wala lang ka masayod. O niya himuon day natong rason nga dili na lang nato handumon ang pagkatao ni Jesus kay wa ta masayod sa adlaw diin siya na mahimugso. Uy, mga Kristohanon, magmatata. Daghang mga Kristohanon nga against about Christmas. Pero kung dili tagaag bonus, masuko. Ha? Awa ko masuko, Pastor, oy. Kauna na ninyong regalo. Mga igsoon, daghang mga Kristohanon, against sa Pasko kay ang ilang nasabtan, mensahis pagano, mensahis Roman Katoliko, ang ilang nasabtan kalibutanon. Mga igsoon, nganong dili man gyud nato tipigan ang tinuod nga mensahe sa Pasko? Nganong dili man gyud nato barugan ang tinuod nga mensahe sa Christmas? Ang tinuod nga mensahe sa Christmas, Christ's birth, dunay Kristo nga natawo, mo nay atong barugan, dili nato ilisan, di ta mo sugot nga ato nang ilisan. Mao nang usa sa ato ang isuon ni ingon kanina, magbantay lagi tas igpapatubo. Usbon ang mensahe. Tan-awa danay baghang mga Kristohanon karon nga nakakat-on sa dili mao nga mensahe. Ngano man? Kay dili ang mensahe sa Christmas ang ilang gitutukan, ang nagapanghitabo sa kalibutan, the time of Christmas. Unsa may nagapanghitabo sa kalibutan, the time of Christmas? Sa kaniadto ng mga buto-buto, di ba? Na ay mga kamot nga, na ay mga kamot nga nangaputol, na ay mga nabuthan, nag-Christmas sila sa ospital. O niya mo ingon dayon ang mga ubang mga Kristohanon, dili pa ni unta mo, dili ta ni maputol, dili ta ni madisgrasya, dili ta ni mabuthan kung wala pa'y Christmas. Sayop yun ning magsaulog Christmas. Sayop di na nga natawo si Jesus.
Ang nakapurdoy lang mao ni daghang mga Kristohanon nga wala na magpabilin sa tinuod nga mensahe sa Christmas. Usa ba ka ani? Usa ba ta nga wala na ta magpabilin sa mensahe, sa tinuod nga mensahe about Christmas? Muna nga muhukom na ta sa mga tao nga magsaulog sa Christmas. Christmas mga igsoon, usa kini ka opportunity mo na giingon sa usa nato ka igsoon nga dili sala ang pagsaulog Christmas. Kay mao nay time nga magkahiusa ang pamilya. Magkahiusa to remember the birth of Christ. Sa paghandom, sa paglabas, sa pagkatao ni Jesus Christ. Sa pagkahimugso. Kay sa dihang nahimugso si Jesus, nahimugso ang kaluwasan. Sa dihang nahimugso si Jesus, natao si Jesus, natao og nahimugso ang paglaom, ang pagtuo, paglaom ug ang gugma na katunan. Mao bitaw nang naay paghinatagay. Naay mga tao nga di mo tuog Christmas, mo hinungdan dili mo hatag. Pero mudawat. Mudawat. Di gyud mo tuog Christmas. Ug naay mga rolling. Nga di mi mo tuog Christmas. Why hatag? Pero kung sila hatagan, mudawat man lagi. Nya moingon dayon nga ang Christmas manggo dili na Disyembre. Every day. Nindot masad no. Every day ang Christmas. Tanang adlaw sa tibuok tuig Christmas. Nindot. Pero lisod buhaton. Kay nga naman, kung Christmas everyday kang magsaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesus. How about na pod sa pagkamatay? How about na pod sa mao na mga igsoon, daghang mga Kristohanon nga dali nga mo sulti pero wala makapamalandong. Doon ako'y basahon. Roma Kapitulo 14. Kinsa ka man nga maghukom sa sulugoon sa laing tao. Ang iyang agalon mauray maghukom kung nakatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala. Makatuman gayud siya kay mutabang man ang Ginoo kaniya. Nagbasa ko Roma 14:4, versikulo 5. May naguna-una nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Samtang ang uban naguna-una nga managsamang balaan ang tanang adlaw. Libre ang matag usa sa pagsunod hain ang hugot niyang gituuhan. Sa kunang gikaingon, ang tanang tao libre. Magsaog man kag di, libre matag usa. Pero mangutan ako, nganong dili man ka magsaulog og Christmas? Kay ang mga kay trabaho nas pagano? Ang founder ana ang mga pagano? Unsa man dayong Christmas? Pinulungan na sa pagano? No. Ang Christmas dunay na taong Kristo mangluluwas. Si Esther Pasa, good evening pastor, maugjud na ako gib paambit nga ma-explain nimo. Jesus Christ wala matanaw mata na tao sa tugnaw panahon. Tinuod na pastor dili ibase sa pagbutang Christmas light kay naami silingan nindot kaayo siya decor pero wala siya patsit muhatag sa mga tao walay pagkaon panahon ng Pasko. Pastor, ang mensahe sa Pasko mao ang paghigugmaay, pagpinasayloay o paghinatagay. Paghinatagay, bot iba sabot kanang suklianay. Moingon bitaw tang paghinatagay, dili kay ikaw ray muhatag, sige ra kog dawat.
Muingon kaning paghinigugma ay dili po na ikaw ray sigig higugma, ako po'y way higugma. Muingon kaning pagpinasaylo ay vice versa yun na siya. Nipasaylo ka, nipasaylo sad ko. Maunang Pasko. Maghinatagay. Maubitaw ng batasanon ang pagbinaylo ay og mga regalo. Saon man pod, dili na mutuo ang uban og Pasko, sala na ang pagsaulog Pasko. Siguro dili sala pod na moingon ta nga hadlok na silang muhatag. Pero dili hadlok ang pagdawat. Kay na ako'y kauban mga kaigsonan, lahi siya og dili siya moto og Christian pero naasay simbahan. Ang ilang simbahan di gyud moto og Christmas o Pasko. Hinatag niya preho mi og kuan kanang trabaho. Preho ming driver. Karon pag hinatagay bonus, nagsigi og pangutana nga nakadawat na kag bonus, Brad John. Ko nga, may Pasko. Ako rin may naipasko. Isa, may na lang ba? May na lang. Iko nga, lagi Pasko, Brad. Ako rin naipasko. Kaya iya lagi kong gidibati about sa Pasko. Mao na nga, usahay kining tao ba? Muingon nga, compromise sa kalibutan, unya mudawat og kanang kwarta. Labaw pa na nga compromise ka na mudawat kag bonus panaw sa Pasko kay kanang bonus nahimugso taho na tungod sa Christmas. Tungod kay dunay Kristo nga na tao. Mao bitaw nang gipakita diha sa Dios ang kinaiya sa Pasko. Paghinatagay, pagpinasayloay, paghigugmaay. Kung nihatag ka, doon na po kay madawat. Gihatagan sad ka. Mao na diri sa mga kabataan nato sa nagkalaing mga kasimbahanan, gi-practice nato ang atong mga anak sa paghatag. Dili kay sa pagdawat. Munang naa sila'y pagbinaylo ay mga regalo. Ang uban, doon na sila'y pagbinaylo ay regalo adto na sa January. Kay misupak lagi kuno sila sa Disyembre 25. Noon kanang tanan libre. Pero maghisgot na gani kung magsaulog og Pasko og Christmas sala na na. Isuon ko sa Ginoo. Murag nalapas na ta nas Biblia. Wala na magsubay sa Biblia. Ikaw nga ko, libre. Pero dili libre sa paghukom. Libre sa pagsaulog kung kanus anato sa ulogon ang pagkatao ni Jesus. Kay ang pagkatao ni Jesus, ang pagmensahe sa Pasko mga gigsunan, mensahe sa Christmas, it's not about Santa Claus, it's not about mga decor, it's not about mga kaigsuonan sa mga gift nga madawat og ihatag nimo. It's all about Christ's birth. Naghisgot na siya sa pagkatao ni Jesus. Pagkahimugso ni Jesus sa kalibutan. Maubitaw ng pero doon ay mga duha ka klaseng kinaiya sa tao. Sa Biblia sa pagkatao ni Jesus. Doon ay nalipay, doon na po'y naglagot. Doon ay nagsuko. Ato tanawon ko no ha. Kinsa ang nalipay? Lucas kapitulo asa man naba ni sa Lucas mga kigsonan kapitulo 2. Kanang pagkatao ni Jesus. Nga ang usa ka ang tulo ka mga maalamon nga mga tao nalipay sila.
nga natawo si Jesus. Unya, nalipay sad tong mga magbalantay sa karnero kay nawalihan man to sa mensahe sa Dios, bit-bit dalas mga anghel. Kay anang panahon na mga kaigsuonan, nganong ang mga anghel, samtang na malandong ko ba, nganong ang mga anghel maoy nagdalas mga mensahe? Kay anang panahon na ang simbahan, dili na mensahe gikan sa Dios ang gitudlo. Dili na mga mensahero diha sa simbahan ang gigamit sa Dios aron mahatod ang mensahe nga dunay natawo anang lugara. Kay nganuman ang simbahan sa panahon ni Jesus, dili na mensahe sa Dios ang gitudlo. Maunay nasakpan ni Jesus. Sa dihang nagsugod na si Jesus ayang buluhaton sa pagsangyaw mahitungod sa paghari, mahitungod sa mensahe sa Dios, mahitungod sa mga pagtulunan nga makoy makapaluwas sa tao. Nasakpan ni Jesus nga ang gipangwali sa mga magwawali sa mga kasimbahanan sa panahon niya, dili na mensahe ni Jesus. Diha sa Mateo 15:8-9. Nga daghang kay mga nagsimbag Dios, nagtudlo sa mensahe kuno sa Dios, pero dili na mensahe o pagtulunan sa Dios ang gitudlo. Mao na nga ang anghel na ang gisugo sa Dios aron paghatod sa mga mensahe alang sa mga magbalantay sa mga karnero. Unsay ingon sa mga anghel? Ayaw kahadlok, ayaw mo kalisang. Kay nining gabi una, mataw sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas. Nya kinsa man tong nasuko katong nagplano nga mapatay nila ang bata. Kay di sila musugot nga mataw si Jesus. Mao nang katong mga tawhana nga nasuko nga natawo si Jesus, hangtod karon katong mga kaliwat ato, masuko gyud sila nga magsaulog sa pagkatawo ni Jesus. Now atong hinumduman, ang tinuod nga kaliwat nga naak sa Dios, malipay sila nga mahandom nila ang pagkatao ni Jesus. Pero katong mga tao nga kaliwat atong usa ka pangulo, sa kahari, nga nasuko og nagplano nga mapatay niya si Jesus. Sinon ka nga gipamatay ang mga bata anang panahon na. Katong mga kaliwat ato, masuko gyud sila. Nga hangtod karon magsaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesus, masuko sila. Ya karon, asa man di eta na nahimong kaliwat. Mga igsoon, kung kaliwat ta diha sa planos Ginoo, malipay ta nga maghandom, labason nato ang pagkatao ni Jesus. Ya lisod man pud kaayo nga labason hinumduman nato ang pagkatao ni Jesus Nobyembre 1 or Pebrero 14. Or lisod pud kaayo nga sa ulogon nato ang pagkatao ni Jesus sa iyang pagkamatay. Libre ra gyud ang tanan. Ako moingkong libre ang tanan nga magsaulog. Pero ako advice mao ni, ayaw usba ang mensahe sa Christmas. Ayaw sugot nga mausab ang mensahe sa Christmas. Daghang mga Kristohanon nga nausab ang mensahe sa Christmas. Ang mensahe sa Christmas, ang ilang nakit-an, si Santa Claus, dekorasyon, hubog-hubog, inom. Mao na inyong nakatunan. Ang mensahe sa Christmas, mahitugod na sa pagkatao ni Jesus, mahitugod na sa pagkatao sa atong kaluwasan. Diha nahimugso ang kaluwasan, diha nagsugod ang kaluwasan, gitagaan tag paglaom sa Dios. Mao bitaw nang maglipay ta. Maglipay ta. Mag-enjoy ta. Muna diri sa ato ang programa mga kaigsonan. Karong Domingo mag-celebrar mamig
Christmas. Amo ang labason, amo ang handumon ang pagkatao ni Jesus. Maghinatagay. Siyempre, speaking about celebration na agyud ang kananay. So magsalo-salo mi. Like dili pareha atong last year nga naay ni sponsor na mo og usa ka litsong baboy. Last year man to. Lahi na pud ron. So ang amo ang gibuhat kay wala mami kuan diri wa pa may hala diri sa ato ang atong tigumanan diri. Nagkuan mi kanang angkon-angkon mi kung unsay dad-on namo. Naay mga games. Una sa tanan, mensahe gyud about Jesus Christ. Dili ta mo sugot kita mga Kristiyano di ta mo sugot nga mailisan ang mensahe sa Christmas. Dili po nato na ihatag sa mga pagano. Dili man pagano ang tag-iya anang pulong Christmas. Dili ang mga pagano ang tag-iya ana. Makaingon lang gani ita usahay kining uban. May pagani ang mga pagano kay nagsaulog pa sila sa pagkatao ni Jesus. How about ka? How about sa uban? Lilion ko nun ako kadali inyo ang mga mensahe. Connected gyud ang Passover o Christmas. Di gyud na siya pwede bulagon. Si Haring Herodes to pastor nga gusto niyang patyon si Jesus. Muna nga ang mga pamilya ni Herodes masuko to sila kung naay Christmas. Masuko to sila Kay wala may laing mensahe sa Christmas. Ang pagkatao man ni Jesus. Lorna Reveliesa, sakto gyud pastor. Salamat sa daghan gyud nakasabot sa pulong sa Ginoo. More blessing and strength, good health always to you. Kasuway manggug ko mga kaigsunan kanang ako ning i-testimony ba. Naghuot gyud akong duggan. Nakoy kaila, parinti pa gyud nako. Di lang ko mag-istorya asang dapita lugara. Nya Pasko to, murag Pasko mo siguro to. Iuli ko. Kasyon ko ba? Nya magyo kong ising-isi. Perti na kong lipaya, ako pang gihagwa-hagwa kay mao lagi ang akong kinaiya mga kaigsonan is smiling, hingtagad. Mao gyud na ako ang nabatasan. Kani mo halog gyud ko kanang bisay kaila dili lang babae halogon di na po na mao. Kanang ako rang isig ka igsuong lalaki kanang himamat gyud ba. Karon na ako'y kaila mga kaigsuonan nga kani adto maghagwa mi anak kay parente. Ako sang gihagwa-hagwaan mga kaigsuonan, naog ko sakyanan. Dahil ako sang giukoy-ukoy, tago-tago pa ko niya. Pastor ko nagdala na ko mga tao. Iko. May hapon te, kalit po kong anak ba? May hapon te. Uy, Merry Christmas. Uy, lain naman dahil siya pagtuon ng Christmas. Ning barog man naghinawak. Pastor na po lagi kuno siya. Nimbarog man na siya naghinawag. Sala, iya siyawa nang magsaulog Christmas. Iya sayawa nang magsaulog og Pasko. Naghinawak mga igso. Iko nga, ayaw lang na iskote. Atong hisgutan nga nakita ta. Nasuko na mangyod kay lahi na kuno ko. Dili na po kuno parihami. Kay musaulog lagi kuno kog Pasko. Musaulog lagi kuno kog Christmas. Dili man ang word Pasko ang gisaulog. Kana mang nahitabo sa pulong Pasko. Kana mang nahitabo sa pulong Christmas. Mo'y akong gihandom. Mo'y akong gisaulog. Awagi ko'y mahimo. Naguot akong dughan. Ning talikod ko nga way tingog-tingog. Nga nag-ampo ko. Murag tungod sa ilahang pagtuo nga sala ang Pasko, sala ang Christmas. Naguba ang iyahang pagbati diri nako. Nabugatan sad ko. Nya pila na ka mga Kristohanon nga
ako ang nahimamat nga ngilngigan sila ng Christmas. Wa sila ka matikod ba nga kita may gitagaan ana nga mensahe para atong tipigan? Dili na tutugutan nga mailisan bitaw na ang mensahe sa Christmas, ilisan anang mensahe sa about ang mga kahimtang anang Christmas kanang naas kalibutan. Dili na to, di ta mosugot nga maunay atong tan-awon ug maunay ibutang sa atong naunang kasing-kasing nga ang mensahe sa Christmas mag-inom, magbitsuki, pabuto. Sa ako nang gikaingon daghang mga tao nga wala kasabot sa Christmas maoy hinungdan gimahaya nila ang Christmas. Bisita kog hospital. Nainaputlan og tudlo ra to aw kumalag ko. Hilak ang mama. Tungod gyud is Christmas. Dautan iya gyud is yawa ang Christmas. Kung wa pa unta Pasko dili unta maputol ang kumaggo sa ako ang anak. Pataka ra ngal-ngal ba? Pataka ra og buka ng baba. Pasanginlan ang Pasko, pasanginlan ang Christmas. Gitudloan pa unta ang anak kung unsay buhaton sa Christmas. Nasayod unta sa tinuod nga mensahe sa Christmas. Mao na mga kaigsuonan, magbantay kita. Magbantay ta. Mayong gabi, Pastor Gideon. God bless kanunay, Pastor, sa imuhang kinabuhi dalaygon ng Dios sa tanan. Mark Joseph, bawal sa uban, Pastor, mag-celebrate kay wala daw na tao si Jesus sa Disyembre. Kay ang Disyembre 25 celebrate daw sa Son of God. Dili man Disyembre 25 ang atong gisaulog ana. Ang atong gisaulog ang pagkatao ni Jesus lagi. Wa ta magsaulog pizza. Daghan biyang nataw sa Disyembre 25. Pulong gani mga kaigsuonan na tao si Kristo about Christmas. Mao nay atong gisaulog, dili ang pizza. Pastor Gideon, nagsaulog ka about nagsaulog ka sa pagkatao ni Jesus? Yes, nagsaulog ko. Unsang pizza ha? Dili na mistil pa nga imuhang sayran akong isugid kung unsang pizza ha? Kay nga naman wala man na isugid sa Biblia. Ang gisugid sa Biblia, dunay Kristo nga natao. Diha ko nagsaulog. Wala ko magsaulog. Mga kaigsuonan, nga naman sala di ay magsaulog ko sa akong birthday sa dili na ko birthday. Aw sa akong birthday, Marso 4. Sala di ay nang di ay ko pwedeng magsaulog sa Marso 15. Marso 12. Ang akong gisaulog dili ang adlaw o pizza diin ko na tao. Ang akong gisaulog nga gipakatao ko sa Ginoo. Di ta mo sugot nga mailisan bitaw ng mensahe mga kaigsuonan sa atong pagsaulog. Di ta mo sugot Di ta mo sugot. Si Marjon Palma, ang tao nga dili mag-celebrate sa pagkatao ni Jesus, mauna ang tao nga wala Hesus siyang kinabuhi ug wala siya kaluoy sa iyang isig ka tao or dili pod siya manghinatagon. Siguro kanang mga tao nga masuko nga muhatag pero malipay nga mudawat. Makaingon bitaw ta nga hilas ra gyud kay ang tao mga kaigsuonan nga muingon nga kanang masuko og siya'y muhatag kay walay Pasko. Pero naay mo ang musuko kung siya'y muhatag kay wala lagi Pasko. Dili na iyas mga Kristiyan ang Pasko. Naay muhata og siya'y hatagan mo dawat. Una nga mamalandong ta ha. Alang sa mga kaigsuonan nato nga lahi na og mensahe about Christmas,
ibalik ang tinuod nga mensahe sa Christmas. May prayer nga inyo ning pamalandungan. Nga dili ang mensahe sa kalibutan maoy atong dalaon, maoy atong barugan, maoy hinungdan di natamo sa ulog sa pagkatao ni Jesus. Ang atong dalaon, ang atong barugan, ang tinuod nga mensahe nganong ang tinuod nga mensahe sa pulong Christmas. Sa purong Christmas. Wala naman diri. Amen. Angay jud hatagan og bili ang pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Roger Magi, kay siya ang nagbayad sa atong mga sala. Dili ta mapasaylo kung wala siya. Siya ang dalan kinabuhi kamatuoran. Juan 14:6. Dili ta makasulod sa gingarian sa langit kun dili pinaagi kaniya. Mayong gabi kanimo pastor sa tanang kaigsuonan. Usa nis gikasungian sa mga Kristiyanon kay gitugutan nga makawat sa yawa ang tinuod nga mensahe sa pagkatao ni Kristo. Mawitaw nang di ko ganahan na nang makig-uban anang mga tao nga kusog kaayong muhukom sa mga isinatog ka Kristohanon nga nagsaulog about pagkatao ni Jesus. Maguol ko. Ako mayon ko maguol, mabugatan ko. Salamat kayo Pastor John. John Rel Kitudla. Salamat kayo sa inyong kinabuhi. Mao jud pastor kay simbahan nga ang akong gisimbahan dili man mi magsaulog og Christmas. Sa New Year ra jud mi permi magsaulog pastor kay kana daw Christmas sa mga pagano daw na. Maunay matud pa ni Sister Lorna in Palo. Maunay ilang pagtuo nga ang tag-iya sa Christmas ang mga pagano. So New Year na lang. Libre man ang tanan. Pero dili but ipasabot nga himuon nilang hinigiban ang pagsaulog nilag January, himuon nilang hinigiban aron hukman ang mga nagsaulog og Disyembre. Ang gisaulog Christmas. Nagsaulog sila sa Christmas sa bulan sa Disyembre. Kay pagano. Ang tag-iya di as Disyembre pagano. Panabot ang usara gyud sa problema no, panabot ra gyud sa tao. Kanang pagsabot ra bitaw sa tao. Naara gyud sa tao mo na nga may prayer mga igsoon nga ang atong una maato bitang maampingan. Ang una sa mga tao gyud maampingan. Nga walay laing maghari sa tong nauna, walay laing mag kana bitang matipigan ani kundili ang mensahe sa Dios. So ang mensahe sa Christmas mga kaigsonan dapat dili lang atong madunggan kundili atong makitaan. Dili man nato makitaan ang pulong kung dili nato buhaton. Dapat atong buhaton. Unsa may mga pulong sa Christmas, unsa may mga mensahe o pulong sa Pasko. Sa ato nang gikaingon din nga sa usas ato ang igsoon alagad sa Ginoo pag pinasayloay. So mawagtang na ang pagdinumtanay. Wala na division. Nya dili pud pwede mga kaigsuonan nga kapila na ta makaagig Christmas. Mawagtang ra ang pinagdumtanay inig ka Christmas. Pero inig ka January ug sa ngadto na sa laing mga bulan, balik na pug dumot. Murag di na pud na mao. Di gyud kay mura, di na gyud na mao. No? So pag pinasayloay na gyud. Reconcile na. Unya pag hinigugma ay dili pwede nga ikaw ray higugmaon. Unya ikaw higugmaon, unya ikaw mo'y dili mo higugma. Pag higugma ay gani,
dapat gihigugma ka sa gugma ni Kristo, dapat mo higugma sad ka. Kung gi-smilean ka, smile pod. Dili kay gi-smilean ka, mugot ra pod kay smile. No? Niya pag hinatagay, kung gitagaan ka, hatag sad. Pero ayaw pug sa kung wa kay ikahatag, ayaw na lang pud pong pangutang para naa kay ikahatag. Garbo naman pud na. Bisag wa gyud kay ikahatag, maay gyud nang naa ako ikahatag kay maingon tos Pastor Gideon nga bulahan tong naghatag. Bulahan lagi ang naghatag basta kay naara pug kay ikahatag. Kung muhatag ka nga pakitang tao mo nang makapugos kag pangutang para naa kay maputos, ayaw na lang sad. Ako lang advice mga kaigsunan, ayaw taon mong pangutang para doon na mo iputos. Ayaw mong pangutang. Kay dili solusyon ang pagpangutang para kapanalanginan. Kung unsay naagod nimo, nga kaya nimong usahay mo, ingon pod lagi usahay, nya kulang ra may pastor. Pero pwede gud unta nimong mahatag. Pwede nimong mabahin ba, ma-share. Mao ni time nga mag-inambitay ta. Kung maghisgot tag kulang man gyud na tanan kung ato nang hutdon at ako na to na ato kanang ang kuno na to na kulang oy. Kay ngano man ang ato lang kaugalingon lang taon wa bay ni katagbawan. Mutan-aw na nis mga butang sa kalibutan na. Makapugos kag pangutang kay ngano man wa bay katagwa na tong kaugalingon. Mao na nga sa atong pagkakristohanon, si Jesus mo itong parion. Si Jesus nagpakakabos pero makapanghatag siya. Si Jesus nagpakakabos pero makatuman siya sa pamaagi gikas Amahan. Ako ang mga prayer mao ni, ma-enjoy ninyo ang inyong time of Christmas. Nga naa inyong pamilya, na ang inyong mga igsuon, selebrasyon sa inyong Christmas, diha sa inyong pamilya, diha sa inyong simbahan, ma-enjoy ninyo. Mao na akong prayer. O niya makapugas mo, that is a time nga makapamugas. Dili ka nang kana bitang makapangani, makapamugas ka nang makapugas ta ba kay musod na biya ang bagong tuig. Nyatong hisgutan mga kaigsunan sunod nato nga panag-uban, unsay angay buhaton inig sulod sa bagong tuig. Nya daghan pa gyud kaayong hisgutan nato about Christmas. O-explain niya tag mga bersikulo mga kaigsunan about Christmas sa mga bersikulo nga nas Biblia. Ang sala pastor kanang tua sa bisyo kay wala man magtudlo ang Ginoo nga magbisyo. O mao nay sala. Kanang naputlag kamot kay nabuthan, dili pasanginlan ang Christmas. Moingon wa pay Christmas dili nunta maputol ang kamot sa ako ang anak. Ang mahitabo magud ana murag gimahaya noon nganong natawo pagyud si Kristo di unta na maputol akong anak. Maputol ni tudlo sa akong anak. Si Junior Pargan kami pastor na ay simba namo sa Pasko. Gisit namo 24 para pod makabalo ang mga miyembro uban sa last time pa ni first time pa ni himuon sa amo pastor. Handom sa pagkatao alang kanatong tanan. Nindot na no? Pamusta ko sa inyohang Pastor Junior Pargat. Si Marilyn Oracion, good evening Pastor, I'm watching from Andap Laak, Davao. Si Gina Kamahalan sa Pizza 15 Pastor kay Christmas party namo sa church. Namo niya na ay simbang gabi. O napay simbang gabi gani atong mga igsuon sa 16 to 24. Si Ricardo Gordoncillo, ang paghandom sa pagkatao ni Kristo ang iyang dala nga mensahe nga naghatag og kaluwasan sa tao sa paghatag kinabuhi sa walay katapusan mao ang atong higihandom.
Pastor John Kitudlas sabto nato ni bisan pag magdungan ang pagkatao ni Hesus ug ang mga Dios-Dios nga gisimba sa pagano, si Hesus gyud ang atong gi-celebrate. Importante sa celebration dili about sa date but it the meaning of whom you celebrate. Tinuod gyud. Sakto na. Bisag pila pa na ka ribulto Dios-Dios ang matao diha. Basta alang nato nga mga Kristiyanon, dili ang ribulto mo'y ato ang gitagaan og pagtagad about Pasko, about Christmas, si Jesus. Kay uban dili mo tuo kay ang natawo lagi kuno Disyembre si Kuan. Maswito pa sa natawo sa dili Kristo. Watching from Davao City, Buhangin, si Emeline Bakute. Sige. Nya magbantay ta kay naitay mga basig na inyong mga kauban. Ngisi-ngisi na o niya. O di na mo tuog Pasko. Bantay po na inyong mga kauban. Mga kaubang mga pastor diha. Ngisi-ngisi na o niya. Hatag-hatag mo Christmas gift mga kaigsuonan. Unya himan-himan iwalir dai mo ana. Na may mga pastor dito kusog kaayo mo sa ulog Pasko. Wow, sala na iyan siyawa ng Pasko. Kay dili si Kristo ang gisaulog alang sa uban. Kay dili man sila Kristohanon. Kita kay Kristohanon man ta. Nagsaulog ta og Christmas. Dili lain ang atong gisaulog ang pagkatao ni Jesus, salamat kaayo sa atong mga kaigsuonan nga alagad sa Ginoo nga matinud-anon sa pagpamalandong ug pagtuon sa pulong sa Dios. Disyembre 15 pastor, Thanksgiving namo sa simbahan. Iusara namo ang among pagselebrar sa Pasko pagkanindota. Nindot kayo. Para way daghang gasto. Nya wa na poy daghang hago kanang kausara mahago ba kay di ba basta-basta ka ng mga Thanksgiving, mga celebration, dili na basta-basta. Oy, perti ng sakripisyo ha. Perti ng sakripisyo ha sa mga nag-atiman di simbahan, sa nagpuyo sa simbahan. Perti ng sakripisyo ha. Pero kanang tanan, doon ay gante. Kaysa lahi man guntong magsakripisyo ka mga kaigsuonan nga wala mapataas, wala mahimaya ang Dios. Kay ang imuhang maani, kagubot, mububu ang buot. Pero kanang magsakripisyo ka tungod kay nag-Thanksgiving ka, nagpasalamat ka sa pagkamaayo sa Dios. Nagsakripisyo ka, kulang kag tulog, hago ka ika tungod kay imong gi-celebrate ang pagkatao ni Jesus. Wow, nanay gante. Sultihan ta mo no nanay gante. Mao nay pagpugas. Amo nang kami po dire, gamay pa man amo ang tanang salo-salo mga kaigsuonan. Sa among gikaingon maupay sugod namo dire sa bukid. Una nga ginagmay lang yun, at least ang among kuan bitaw kanang amo ang tagaan og pagtagad ang pagkatao ni Jesus. Og ang mga mensahe dihas pagkatao ni Jesus na ang paghinatagay, na ang pinagsayloay, paghinigugmaay, pagtinagdanay, pagtinagdanay. Ano yung kay na? Sa Pasko pastor, Thanksgiving namo sabay celebrate. Gikan ni Rod Dilaw, pagkaninduta. Asam na inyo hakik. Kung gina nindot kayo. Si Pastor Kitudlas, maayong Pasko, Happy Thanksgiving lahat. Sunday namo Pastor. Mao ba mauna amo selebrasyon. Pagkanindota. Okay. Ika ni Pastor Jonrel Kitudlas. Ang amo ang mong Thanksgiving karong kuan Marso. Nya na nanidiid po ko kung kuan kanang idungan nako na tanan about sa krusada, anniversary o sa Thanksgiving. Nya akong gihulat mensahe ni Lord. Importante gyud mensahe sa Ginoo. Si Mariluna Sigira gawas no nata mo celebrate og Christmas kay ang Ginoo naghatag man nato og kagawasan. Apan ang pulong kagawasan dili magpatuyang o diyaka. Nga bantayan nato ng kagawasan. Good evening Pastor, sa among church pastor kay karong 24 nights sugaton namo ang candle lighting. Ang uban masuko po na ng candle lighting.
Murag allergy na sila na. Si Jocelyn Oliger, kami din pastor, mayroon kaming Christmas party sa 21 sa GFCM Antipulo. Huwag ka nindota. Anya, kanang mag-celebrate ra ba? Mo advice lang pug ko ha. Kanang mag-celebrate, kapoy kay na, hago kay na, labi na gyud ang mga nagdala diha. Tabang-tabangi sad na ninyo yung pastor ha. Kay sa inyong pagbuhat ni ana, si Jesus mo'y mosalo ana. Ang salo ni Jesus mao ni, di wala ninyo na buhata nila, kundili gibuhat na ninyo ni Ginoong Hesus. Inigatubang na nato dito sukmana ni Jesus, ilhon ta niya. Ingon si Jesus diha sa Mateo 25, murag sugod man nag 31, nga kay si Jesus mo balik, dili naman siya sama sa karnero, sama na sa sari o pamanhonon. O niya, maingon siya sa mga tao nga tuas too, nga ipakaon ko ninyo, gibistihan ko ninyo, bisag di ko ninyo kaila, gidawat ko ninyo sa inyong balay, inyo kong giduaw sa dihang na bilanggo ko. Unya ingon pod ang mga taong matarong, kanus ama may nakakita nimo? Ingon si Jesus nga, kanus aman kami nakakita nimo nga nabilanggo giduaw ka, nagkasakit giduaw ka, gigutom gipakaon ka, gibistihan ka. Ingon si Jesus, sa matag karon og unya sa inyong pagbuhat niini sa ako ang mga igsuon, ubos nga ako maigsuon, inyo ning gibuhat diri nako. Pangutana, kinsa man ang mga ubos nga mga igsuon ni Jesus? Ang giangko ni Jesus nga mga igsuon kadtong nagkinabuhis kabuton sa Dios. Labi na gyud ang mga magawawali, mga pastor. Munang sa akong kinabuhi, ibin sa akong asawa, kanunay na akong gidasi kong asawa, usas amo og yung kanang gihatagan sa iya sa Ginoo ang mga pastor. Ang naghago, ang nagampo nganong nakapadayon ko. Kay naamang gyud nagampo nako. Naay nagampo sa Dios para nako. Naay nagampo sa Dios para sa akong pamilya. Sa ministry nga gipiyal sa Dios, mahinungdan nakapadayon ko. Yes, ni desisyon ka nga mga lagad sa Dios. Pero usas nakatabang nato prayer. Mao bitaw na nga ang inyong pastor atimanan ninyo na. Kanang inyong pastor atimanan ninyo na. Para makatarong nagpray, makatarong nagtuon, makatarong nagpagpamalandong sa pulong sa Dios, dili kay walihan na lang mo ang nagpanos. Kay walay pamalandong, walay pakisulti sa Dios. Naamag ko'y ubang mga magwali mo ingon nga, kanina lang ko'y akong iwali kay balag sige ranig balik-balik, at least pulong mo po ni Ginoo. Kay nganong man busy kayo, kay nganong na busy, wala masay matinud-anon sa pamaagis Ginoo. Oras nato diri alas 7:15 mga kaigsuonan. Pastor pwede raman everyday isaulog ang Pasko. Maunay pinaka the best sa tanan gikan ni Emeline Bacote. Libre lagi tanan. Pero dili pwede nga igo ratas istorya nga everyday. Dili basta-basta biya ang pag-celebrate. Kung everyday i-celebrate mga kaigsuonan mo, pakaon kag mga tao, mo entertain kag mga tao. O niya, kaingon ko nga, na ay mga panahon nga sayon istorya, pero lisod ka buhaton. May pa nga, buhaton na lang, dili na lang istorya. Si Giler Mikon, maayong gabi pastor, salamat pulong sa Ginoo nakadungog na pod mi. Maayong gabi ni Gaw Antonio Dinoyo, Gaw, maayong gabi ni mo Gaw. Happy kuan mo diha Pasko. I hope magkabisita mo dire karong pizza 15 mo ay ato ang pagsaulog sa pagkatao ni Jesus. Si Giler Maicon, maayong gabi pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo nakadungog na pud mi dire sa Sibulan. God bless. God bless ninyo diha mga kaigsuonan diha Sibulan.
Si Annalyn Katas, good evening Pastor, watching from Malinaw, Kalingan, Bukidnon. Sige. Mukanta ta kog kantas Pasko mga kaigsuonan, pero murag nalimot ko sa akong kumpos. Ako sang tan-aw diri, wa mo na ako tumalista. Na ako'y kanta mga kaigsuonan, nalimot lagi ko. Ako sa nga lion diri. Pero ako sa ning ipatukar katong mga nag-request kanina. Asa man ni kinsa man lang, kinsa ako. Mao ba ni? Sige, ako asa ning ipatukar. Ako nang napatukar kanina ha. Okay, ako ning ipangitaon ang gipabaton, baton. Ako sa nga tagaan og pagtagad kining awit gipabaton ha para madunggan pod nato diri sa atong panaguban. Gipabaton diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Pangitaon tong ako ang kompos mga kaigsuonan kay murag nalimot mangyugo ato kay makantar mapugutog Pasko. Kay lisod pud kay itong kantahon og dili Pasko. Sa butang mo puno ang kinabuhi ko, ningabot ka sa higayon nga wala ko damhan. Tanang kakulangon gipunan mo sa kadugay kong napaabot o nangita sa butang mo puno ang kinabuhi ko, mingabot ka sa higayon nga wala ko damhan. Tanang kakulangon gipunan mo. Matud pa ni Mirelona Sigera, bitaw Pastor, ang buhat maoy pasultihon, dili kay ang sulti maoy pabuhaton. Si Annalyn Cantas Kristia, good evening Pastor, watching from Malinaw, Kalingan, Bukidnon. Salamat kaayo niya. Salamat kaayo sa inyong pag-share o kining tanan nakit-an sa Dios o ang Dios magapanalangin sa matagusan nga nag-share. Si Jiller Maicon, maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo nakadungog na pod mi. Ako na ning nabasa di. Na akong naangkon, ikaw na pabilin nga, batinod ano. Sayod na ikaw ang tanan ko, sa dihang nailhan ka nagiluwas mo, pagkaroon ni mo kung gitawag nga anak na nimo, o parte na sa dako pamilya mo. Gikan ni Dom Tagalog, salamat sa imong wali Pastor bahin sa Christmas. Gamhanan gyud ang pulong sa pagka
makapangirihang Dios. Nindot kaayo paminaon gikan ni Doms Tagalog. Si Jocelyn mato pa atong isaulog ang Pasko kay tungod kay naay tao Kristo. Amen, no? Si Prince Bindulo, Pastor, maayong gabi Katanaw mi sa imong live karon, Pastor. Salamat sa pulong sa Dios nga among nabati sa imong wali. God bless. Sa sekundi, saktog jud imong gisulti, Pastor, ang paghisgot nga nataw ato manluluwas maunay kinahanglan i-declare. Amen, amen. Sa krus, alang ka na ko Ginoo, dili ka bayran, dili hitugnan. Ang gibuhat mo sa krus, alang ka na ko Ginoo, dili ka bayran, dili hitugnan. Ang gibuhat sa krus, alang ka na ko Ginoo, dili ka bayran, dili hitugnan. Ang gibuhat mo sa krus, alang ka na ko Ginoo. Ang gugmani mo nga imong gipabaton, kana ko nga dili ang ayang pasayloon. Sa mga saad mo, Diyos, na akong naangkon, ikaw na pabilin nga matinud-anon. Ang gugmani mo nga imong gipabaton, kana ko nga dili ang ayang pasayloon. Sa mga saad mo, Diyos, na akong naangkon, ikaw na pabilin nga matinud-anon. Ikaw na pabilin nga matinud-anon. Ikaw nagpabilin nga matinud-anon. O parte na sa dakong pamilya mo, walay sama sa imong kamaayo. Dako sugangayan na alagaran ka. Ang gugmani mo nga imong gipabaton, kana ko nga dili ang ayang pasayloon. Sa mga saad mo, Diyos, na akong naangkon, ikaw na pabilin nga matinud-anon. Ang gugmani mo nga imong gipabaton, kana ko nga dili ang ayang pasayloon. Ako rin nga kapihog balik, no? Kaya nalimot yung ko ani nga kanta sa Pasko. Nalimot ko ani. Kaya mo lagi ni makanta ra og Pasko. Mangera ko pasensya kung dili ni mahuman.
Kay murag nalimot yung ko ani. Ako ra ning humanon, ako ra ning nga mao na nga ako ra ning nga practice og balik. Ako ning nga compose mga kaigsonan sa diha nga dunay mga listener pod nato mga kaigsonan nga maingon sila nga dili lagi kauli kay lagi sila kasuko silang pamilya dahil pagdumot silang mama, papa unay hinungdan nga di sila kauli. Ya, di man na mao. Amo ni na compose na ko ning kanta pero mangayra ko pasensya kay murag dili nako ni mahuman. Ako ning nga kantahon putol lang usa so payon ra nako ni sunod ha. Pasko ang ning labay, ilan nakapaskong gihandom ka sa imong balay. Uhaw na sa pagmahal ang pamilya mo, kanunay gihandom ka makauban karong Pasko. Kalimti na mga kasakit, kalimti ang mga butang nakababag sa mabuting uhaan panagdiyosa. Kay ang kalipay di malatukngan kung pamilya mo imong kauban. Uli na, uli na, uli na. Di lang na ako mahuman ng igsoon kay murag putol ra gyud. Kay kining ako apong pagkakape dire murag nagsapaw ni kay nabasa lagi ning notebook niya. Makanta ra pod nako, mapasko. Nakit-an ra gyud nako dire ang kape mga kaigsonan. Ako lang ni nga katahog balik mga kaigsonan. Kay mura og first stanza pa ang ako maglaro. Ilan nakapasko ang ning labay, ilan nakapaskong gihandong ka sa imong balay. Uhaw na sa pagmahal ang pamilya mo, kanunay gihandong ka makauban karong Pasko. Kalimti na mga kasakit, kalimti ang mga butang makababag sa plano mo. Tinguhaan ang panagdiyosa, kay ang kalipay di matlabuan kung pamilya mo imong kauban. Uli na, balik na, uli na. Kanta lang ko lain mga kaigsonan, kanta lang ko kay murag may pagkalimot-limot gyud ko aning kanta ha. Ako ra ni nga kapihog balik ani ako ni nga kantahon diri sa atong programa kay wa pa bitaw pod mahurot ang Pasko. Disyembre. Sige, oras ato diri sa atong programa alas 9:31 nasa kakabion. Awit ko mga kalangit kasulatan. Niya awiton ako tong pagpakabana. Monitor ako sa inyong request kung unsay may mga request dere para ako pong matagaan ng pagtagad. Okay. Good evening, Pastor. Reply na lang ko ugma. Puhon, Pastor Kailit watching. God bless. Sige. Kasulatan ako ang kantahon.
dinhi sa kalibutan walay kasayuran. Biblia ang hisgutan, daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini tunod-tunan matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an tibuok kasulatan, akong nabantayan ang akong kausaban. Sayop di ay sila sa ilang itiuohan, kay akong nasaksihan ang nagbasa kasulatan, nakabatog kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan kaluwasan makapalagan, kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan makahatag kanimo og kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Kamo makatawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Awit makalangit nga gi-request dire gikan ni Juliet Valenzuela, matud pa Ayaw Usiki. Ki ako ang kantahon ni Ayaw Usiki. Diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Say samtang nag-inusara, nag-relax-relax sa panagsa, may paipa sa Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilat sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagibadon, kay dili ka kaikya sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon, sa hukman ang kadadon. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw kailan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayag o kitubo-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pa ilan sa kahilaya,
Kristo, kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo. Ugma padayon taw no sa ato ang programang Pulong Mong Kinabuhi ko sa gihapon nga tagna oras. Unya tinguha nako masayog gyapon ko para matagaan ako og pagtagad ang inyong mga request. Okay, sa dili pa ko manamilit pa nga kaigsuonan sa ato nga programa, atong pasalamatan ang Dios, ato siyang pasidunggan sa mga pulog mga minsay nga atong nakatunan o nadunggan nga atong nahisgutan diri sa atong panag-uban. Mag-ambo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahong, Dios nga maoy nakig-uban sa amo ang karon nga panag-uban. Nini maong programa nga gikan kanimo, ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat o Dios nga imong gilig-on ang matag usa ug imo kaming gipukaw sa tinuod nga mga minsay maitungod sa Christmas ug Pasko. Diin nakalabang kami sa kamatayon, nakalabang kami gikan sa kasalanan ug imo kaming gibag-o ug giusab aron kami takos ug angayan nga moalagad kanimo. Salamat Amahan sa imuhang paghatag ug kaluwasan kanamong tanan. Kabag-uhan pinaagi sa imong pagpadala sa imong bugtong anak nga maoy among Ginoo ug mangluluwas sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig sa pagsaulog sa pagkatao sa among manunobos. Imo kaming gilig-on o gipukaw sa pagsaulog sa pagkatao sa among mangluluwas. Salamat Ginoo nga imo kaming gilig-on, imo kaming gitagaan og mga mensahe aron mabuhat namo ang angay namong buhaton, himuon sa pagpataas sa imong ngalan. Salamat o Dios nga imo kaming tagaan kanunay o kadasig sa paghigugma og paghigugma sa usag-usa, pagpinasayloay, pagtinabangay, pag-inampuay, pagdinasigay ug paglinig-unay diha sa tinuod nga mga mensahe sa among pag-alagad kanimo. Padayon mo kaming giblas o padayon mo kaming gitagbo bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga magsaulog sa pagkatao sa among Ginoo. Amahan, padayon ka magatagbo kanila sa tanan nilang mga buluhaton sa selebrasyon, padayon kang magatagbo. Salamat o Dios sa imuhang pagpanalangin sa akong mga kaigsuonan sa ilahang mga selebrasyon. Imo silang tagaan og tinuod nga mensahe. Naglabas sa tanan Amahan, salamat sa imong pag-atiman kanila kanamong tanan, sa imong pagtagbo o paghatag mensahe nga mo among gikinahanglan, nga among masabtan sa among pagsaulog sa paghandom sa pagkatao sa among mangluluwas. Bisan pa sa amo ang pagpadayon sa pagpangandam, sa pagsugat o pagsud namo sa bagong tuig nga imong giandam alang kanamo. Salamat o Dios sa mga mensahe nga gikinahanglan ng madunggan o makatunan samtang kami nagapadayon sa pagpangandam, sa pagsugat o pagsulod namo sa tuig nga imong idugang kanamo. Among i-welcome o Dios ang tuig nga imong giandam, gihatag kanamo tuig 2025 Lord. Amo kining welcomeon diha sa mga pagdaig pagpasalamat kanimo. Busa tabangi kami sa among pagpadayon sa pagpangandam. Tudloi kami sa imong mga pulog mga mensahe nga gikinahanglan namong makatunan ug mabuhat sa among pagpangandam niini. Las Ginoo matag-usa sa among pagpangatulog pagpamahulay uban ni kaming tanan. Wala mi mahimo kun wala ka Amahan. Among isalig diha kanimong mong kinabuhi. Among itugyan diha kanimong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Good night sa tanan. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang
iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na